nga minutos pa rin. Mabayad pa, dapat 200 nga WhatsApp. Umalis-dus man nila. 3,000 for unang kalaan. Dapat 3 na lang. 6,600. Said I can make him move. Good afternoon, Ma'am Lovely Rose. Excuse me? Yes? Is this your car? No, it's not mine. Is this your car? Come here, come here, come here. Video? Oh my. Labas. May mabalin mo lang gibi sa amin bang ante ka nang matagpuan na ulit. Silver na bang? Yamot tas yun. Awan pa ila pa hindi. Tuyang! Dapat di 59 hindi niya. Umot to. Jay nga hindi nga mapagpit, di ba nag-50? Or mag-60 to. Ay, hugas. Kanta-kanta pa rin. Masakam. Pag-giri. Awan niya, kung anong tanda busy kanto mag-upload. I-upload mo na niya ulit kapilay. Ini-upload ko, delete ko, takapilay. Maday mo, walang biro mo. So, i-rap ko lang ay. Delete ko. Tapos tapay kan si Dr. Maclean, hindi ko stand ko timay. Hindi ginapunta. Wala yung ginulog na Original niya eh. Ginulog na di Michael O. Wala pa, umamutang. Palagpas ng promotion ng pra. Yung mic mo nga, inala na pa eh. Dapat na. Isa yung nasa ko baguloy. Dati nagtagsag ba? Di ba active ba? Di silig mo atang feedback ko nakita silig na wag. Nasilig mo kumahanap mo ni iba kung dito dito. Alam mo rin. Ang di ata ko tinatawag na hindi nang gusto rin. Copyright nga po ni Mr. Lonely nga kanta. Pwede rin so di. Handa nga i-short. I-Mr. Lonely. Ikanta. Ay, ayun, dito ka. Dito pa nga from this moment until the post pa ako background na. Put them ah. Taan niya. I-mute mo na. Mute Sa sa acoustic.
Ano yun, ito yang Kapan inis din na. Kuko, pasang mo mag-record dito. Sarap biya dito. Insubli ni po gaman yan. Sorry. Ada na, ang pinalay di last day. Sarap pa lang yan. Dati ni kasi di alam di sound system dyan. Ano clear lang ka di video. Kanang bag mo din. Isong araw niya ebang ka ta sikat ang lutaw. Sagana Ay, pala. nagkapo palit din siya na kumara. 6 minutes. 10 minutes. Pak ko nagalante, pako. Yan. Ano tayo upload mo? Ako pa yung Ay, niya day daan series na. Di na, mapalitan po siya po. 6:5:30. Ay, 6:5:30. O yan mo may batog. Ibatog mo. Buluda man panday. Pwede na lang min. Bayan. 6:5:30. Ay, pangal daw manan. Anyaya ti mayata si daan. No siya, maray. Jakon problema enti si daan may. Taado pa jay karne aginatang ko idi kalman. Ay, makaumamat no karne akanayon ti si daan. Anya nga kat isumot ti adda. Ano san a? Sardinas sa laangan ti si daak. May sakmag. Nay, paypayapayan na kun ni badung ko maray. Sigay, innakaw, tamangan kaminsan. Agsuad, ni agsuab nga. suad. Diyan lang mo nga, di-record na ko mati-audio. Diyan lang mo nga ipantin. Sigay, innakaw, tamangan kaminsan. Agsubli ak tumanen inton malam, taagin nistoryata. Warag tuy. Nagawit ka na natuyang. Wain tanay, agay ayaban ni tatam abadaong, mangan kamay. Ni tata ba dong ti para luto yaw? Ay, katuan na, isuamain. Uy, nagmayat mo ti biyag mau na natuyang. Siyempre, dong-dongwanak nga may ni tatam abadaong. Ilotuan nak itinaimas asidan. Anya nga iti sidang inyo ita. Karni mabalin ka dimot asaan ang naimas ti pasidana kanya. Ay, sa bali at talaga, no dong-dongwan na kati asawa na natuyang. Aywan, umayakaw! Sige kwaraw, innakaw. Ay ayaban na kun ni tatam abadaw. Ukaw. Paypayapayan na kun kunaman. Oo man. Uy, Ano? tani awam mo't di inagayap dito. Muna ikwak to jayay. Kaan sige angkal baliwakon. Kaya akong taon. Uy, naku, tapay-payapayan na kun ni tatam abadaw. Isang kanyalan. Nagpindas ka ilan. Angkal, Nagpindas ka ilan. jay. Aywan, umayakaw! Sige kwaraw, innakaw. Tanay, paypayapayan na kun ni tatam abadaw. Ayab ka nga ayab. San ka pa'y matgayam anak kalutaw? Isong arot nga ayaban ka, ta si kati aglutaw. Ayan na nga, iti mailutaw. Naggapo ka dito tersera ni. Tersera? Pangalag nga, iti gatang ka. Good afternoon mga ka-YouTubers. Naggapo ka. Naggapo. Kaslagan, Ito hindi. naggapo. Naggapo. Ayan na nga, iti mailutaw. Nay, naggapo ka dito tersera ni. Ijelat ta jo. Hindi ta istor. Tersina. Ayan na nga, iti mailutaw. Nay, naggapo ka dito tersina ni kumari ko anak. Di ka laki din matang, iti sidain ta. Pangalaak nga, iti igatang ka. Nagsarita kayo kundi ko araw. Di mawat ka kumana. Niya pa'y. Di mawat ka kuman ay iti manok na. Nagado ti tarak na manok. Pangalaak nga, iti igatang ka. Naggapo ka dito tersi. Niya pa'y. Nagsarita kayo kindi ko araw. Ay,
Nakita mo ni Kuwarog itay. Ayun, nagsarsarita. Pangalaak nga, itiigatan ka. Nagsarita kayo, kinikwaraw. Ang di ka pala dimawat may, itimanaw. At okay, titarakin na. At dayamot madawat ang manok ita. Wino saan? Napangkalat ako man nagpuros iti bunga itinating ni kumpare ka Tay. kapitan. Ay, ti. Tiyangkan, nagpuros iti bunga ti. Nateng. Suro-suro, may lina ka makasuro mo tay. Mapainak. Nang puros, nagpuros. Napangkalat ako man nagpuros Nagpuros. iti bunga ti. Dayamot madawat ang manok ita. Wino saan? Napankalat ako man nagpuraws iti Iti bunga ti. ti. Bunga ti nateng. At dayamot madawat ang manok ita. Wino saan? Napankalat ako man nagpuraws iti bunga tinatang ni kumpare ka kapitan. Nagkapoy mo tinunot mo na ya. Mabainak lama pa nagpurpuros iti bunga tinateng ni kapitan. Hey, maturog ak pala nga. Ito no makaringak at anton nalutaw. Wine. Bado ay labas. Juan Bad, Juan. page Juan. 2. Nay, napanan na ngayon. Kat itaagsapa naggapo dito tersenak. Nagisistorya kami pay. Imbagami pa nun niya timayata si daan. Awan. Jak naglutaw. Tawang mo't ti mailutaw. Maray. Hay, jak amo ano napananan. Saan mo talim mablabas dito tersenak. Nyakit day tatuya ngayon. Pangberbero ka ngayon. Ay, makapadanag mo't ano kasta. Sa dino ngayon nga ta. Ti pangbero ka kinkuha na. Lalaki na. Di yun lang nakikita ni Tuyang Kaw. Kuwaraw. Kusek. Kat no nagsarita kami lang itay bigat. Ipaspasikat na may, O mga ruday. Ang siguro nag-record. Day. Tumabtaba mo. Tinga. Tumiyag mo rin Ay, kung ano ko na tabilt ba? nagsarita kami lang itay bigat. Ipaspasikat na pahingaro na karniti si Dayaw. O mga ruday. Ala, Ay. sapay kuna na nga ado ka no ti agal. Ay, kunada. Ha? Wine food no daytang sa napakit lalaki na. Sige nga ta sumukat nga kwarog kanya kaya. Moklo. Ipaspasikat na pahingaro. Medyo wala amin ni parang Leo. Pero na. Badong, intingan ka na ko. Sorry. Ipaspasikat na pahingaro na karniti si Dayaw. O mga ruday. Ala, sapay kunada nga da kanu agal ala iti bakait. Pud no daytang saan abakit alaan da. Lakay. Ay, di nakman suruan usep. Hmm. Bakit ti alalaan da? Lakay ko na nga road. Puro aban di agal ala iti bakait. Anya apuraw ko no nangisit. Nangisit aban. Ay, panawan kayo manlangay. Kaya nagbero kayo ni Tuyang Kaw. Kita pimanawan ni tata ba daw? Tilan tumat nga ni bagbagam. Huh? Ang pangbiro ka na kay kininana to yang. Kaya nagkatawa ka. Natikat katawaam. Amok gayam no sa dino tayan ni nanatuyang. Amo magayam. Gusto ba man? Uyong kayo sa munglat sa mga. Gayam no sa dino tayan ni nanatuyang. Amom gayam. Sa dino ay ati ayan na. Amom chep. Binayadan na ni nanatuyang at itagtagari. Kano yung tulog ka? Siyak tumot lati mang sundo kan kuana inton malam. To'y lala. Toy lala. Ay, sako.
Marawi. Sugal man. Sugal man. Yes! Nangabakak! Ay na! Ay, nagado na kwarta! Amok gayam no. Nyamit. Arkilaan ka nga roden tayo title ko. Ay bang oras, bravo, sir. Tayo ni Nana Tuyang. Hello, ma'am. Nagado na, Ay, ma'am ka dyan. Nagado na kwarta! Arkilaan nga roden tricycle kung Nana Tuyang. Tatunggal mapang kami ke tricycle. Okay, ngas naman, sorry. Uy, Ilang nga roden tricycle kung Nana Tuyang. Tatunggal mapang kamakisugal. Siyak arkilaan. wan. Ngam di mo ibagbaga nga umayak makisugsugal dito ili ah. Don't worry. Sekreto da ito, Nana. Hey, tatimbaga. Agtrab-trabaho ak dito'y ilay. Badtoy ande. Tatimbaga. Tatimbaga. Binerbero ka. Sinursor ko amin na nasulit ang kabildatan. Ang amawang ka. Napnapan na maya. Ay nasan ka ka din nga agong unget baday. Ahop. Ha? Bakitam day At- ka. Nangalam dahi ta nagaduwa kwarta. Napanak nagtrabaho ijay ilay. Anya, trabaho. Anya klase at trabaho. Nagdakkel mo tan, dahi ta asweldo ng nyawid mo. Asino kumangay ti agsweldo iti dakal? Siyempre, manager. Ha? Manager ka? Of course. Ay na, nagmayatay. Ta nagbalin ka manager at agaws. Ibingan. Bingayan nakbitin adito. Ay! Anay, oh. Manok kilos mo tay. Jaga mo. Hala, baka mo pa mo ti bitin. Nagmayatay, nagbalik ka manager na dagaw. Ay kit ibingayan nakmutin ato yan. Naguray kamit ah. Ang tugawak pa'y tabilangak numanaw ti inte. Ni? Itad ko. Aburay ka pa'y mada. Ag tugawak pa'y tabilag naman ti. Nagsinggit ka? Siyempre. Bangag mo mat ah. Dasa nagkulay pa rin, kita ma. Awampay. Naman lagi pumapatay na, ma'am. Kanta mapuno man ko ma. Ma'am Sweetie. Ang damdama ka nung ni Sir Bravo. Naguray kamit ah. Ang tugawak pa'y ah. Tabilangak numanaw ti itad ko ka. Ni Ma'am Bisino. Kwarlal. Si ka man ang timang itulod kininana to yang ijay ilay. Kasyak mati kaya na, Chip. Mano ay ati bayad na kan ka. 500 dumapang kami. 500 dusundwak. Sak mamuti mang itulod kan kuana. Di na kayat. Nalaing ka ngamin nga gistorya. Siyak ti kayat na. Tamok nga agidulin iti istorya. Sumungad man ni nana to yang. Ay. Nakahambag pa'y. Kaslamapan bang opisina. Awan niya. Nakasagana ka kaden usay. Ay, itay pa ya. Intan, nana. Mapan kan samit mang opisina nana to yang. Wan, mapanak ag manager kwaraw. Manager. Si kana na to yang. Manager kan. Katuan, agrup-rupa akong a manager. Saan kaday kwaraw? Ahay! Pa-shout out manong Junar nga padak nga dakkel. Bankwan. Panang bravo. Ayun. Hello, bravo nga dakkel ngam siya. Ay, nagayan. Enteng kwarupay. Ngi. Sa manain. Pakapi ka nga raw na. Ay, damdama ka na. Adaman ka no agsusugalan dito barangay. Kwaraw. Dangkay. Makaungot akon. Impasar din ko din. Nagsublida manain. Nagtuturod nga raw data. Atata. Ay. Nagtuturod data ni Tata Badong ti ari-ari da. Damdama ka no. Impasar din ko din. Nagsublida manain.
Nagtuturod da, tani tatabadong ti ari-ari da. Talaga akal kalabanan na, dadya akong paray. Muna aparit, arami din na pailaan. Ari-ari lang aruden, iti buntuon. Nyamat. Loko talaga ko naman. Oy. Nagtuturod da, tani tatabadong ti ari-ari da. Talaga akal kalabanan na, dadya akong paray. Muna aparit, arami din na pailaan. Loko talaga. Isumot ti bagbaga dagiti pada na manugal. Ni tatabadong kano ti ari-ari da. Kuanang inting 12. Mabilbil ang intel daw, Mau. Mabilbil ang intel daw, dagita manugal. Manungal daw langan, Kapitan. Ay, basta mabilbil lang. Ay, delikado nga ro ano kasta. Delikado ni Kabadong. Hello. Ang mga... Shout out kadagiti kakadwam dita, Sir Bravo. Magandang oras po sa inyong lahat. Langan, Kapitan. Ay, basta mabilbil lang. Ay, delikado nga ro ni Kabadong Muna ang maiparit, kat aramidin na lata. Ay, di nalatultuladan ni Marito yung ama ni Jeren. Ha? Ni Marito yang, manager? Kawun. Yay. Ay, iso matagwarwara sa damag. Ay, nupudno da ita. Ay, very good. Manager ko naman. Dakkel kanumot ti sweldo na. Apang ano iso ti pangalalaan ni pare Badang, iti pagsugsugal na. Lakit day, Kapitan. Badin. Ay, napanatangak siri. Pautak na ti gitara. Ay, wapa. Paray, nasapa ka? Where are you going today? Dito lang, paray. Ibagakan ka na ito. Kahit sapay lakuma, ta denggam. Ay, amukon, paray. Jakpay na ibagbaga mo man. Amuk nga ruday. Mo maiparit ti sugal dito barangay Kabildatan. Ay, no, paray. Ipalpalagip ko lang ta mga nunalipatan. Amuk at iliwandak, nagiti pulays, no matiliwandak nga agsugsugal, paray. Na, amo lagayam. Apay ngarap, ngararami din pailaan. Inawagan pa day tabagim nga ari-ari iti sugal. Ay, kitwo na. Maminsanak lang mga agbalin nga aray. Didak to pagpabasulan. Ta pinalagipan kayo mit. Lalaki to eh. Lalaki to eh. Di ko ma... Yamaha? Di gitara. Yamaha nga miyo. Di nga pang... Kung live. Mapangkamanan makisugal na nato yang. Shh! Ah. Anya makisugal nga ibagbagam. Ay, huwag gayam niya. Mangagdatan tuki din. Agtrabaho ko na mata. Huwag gayam. Agtrabaho. Ala, paandaro mo da ito'y tricycle ma. Tamapantan. Agor urayin dagiti kakadwak aman nugal ijay iray. Agur, urayan kagiti kakadwak aman nugal, idi ilay. Kwanbad. Badong. Page 5. Ay! Sumardeng ka na makisugsugal, Kabadong. Nagkuna sumardeng akaon. Isardeng mon tamadiday ta. Nagmayat ti agsugal. Imbag kumahan no mga abak kakanayon. Nagmayat ti agsugal, oran wag karabakak, maray. Sayang ti kwarta. Ay, panawan kan, maray. Tamapanak makisugal. Na, nagtatangkan ka ti ulo yawn. Imbagak lang arudan abawal, kanulay ni Kapitan. Ay, adulamin. Adu kami, nga agsugsugal. Tabi nagaak, nagiti kakadwak dito kabildatan, nga agsusugal kami. Dengganda ka. Tasyaga. Hay! Dengganda. Anya tinagan mo? Pugpug to, amadi. Ang rugiti R? Ay, Randy. An Arminio. Tabi nagaak, nagiti kakadwak dito kabildatan, nga agsusugal kami.
Siyak ti are-aray. Isu adeng ganda. Cip, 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 cip. Una man. Cip, cip. Aw. Kas kala maururaman. Nina na to yang. Nan ano ni manager? Ay na. Tiniliw dagiti pulis iji ilay. Ha? Ay na. Kasano dayta? Ay na, nagado dagiti ng tiliw applies. Apay at tiniludag iti pulis ngay kat manager. Manager iti sugalan na ako nam. Nas ka na mamuan da ito inanggal ka. Inak iba ka. Labas, badin. Bad inlas. Paray, parindeng. Eh, di ka man nagsani-saning edita. Paray. Binagbagaan kan. Binalaagan ka idin. Binalagan na kaya paray. Yak siguro nang gaga. Ay, ang kakit sumurot iji presento. Ay, kaduan na ka paray. Umay kamot Iti niya aga po. Ada kaduam ijay. Ada kadwak. Sinaw. Nituyang mo. Nakabalod. Anya. Apay nito yan ko paray. Anya teraramidan na iji pagbaludan. Natiliwanda nga ada iji ilay nga agsugsugal. Delikado kan. Ay, saan na pundo na ita paray? Lota. Badong! Nagpangit. Ni, pintas Udno dyan baga ni pare inteng tuyang. Adda kami ko na no. Ay, Kamot. shout out. Pare, Ang Roderick kamot lang dito ay. pag Ta, baludan. ibang kam. Tapang. Ay, puno yung baga ni pare inteng. Adda ka mo dito yung pagbaludan tuyang. Wan ba daw? Tiniliw da kamot dayam. Wait tuyang. Ibagam ka na kiti pulais anang tiliw ka data. Nagbalbalutan. Ang parwarin data. Ay, Sir Pulais! Sir! Nasaan na kami kumakin ni Badungkaw? Parwaran na kami kumahan. Ay, ibagam magbalbalutan na. Agbalbaliw kami, Sir Pulais. Hindi bagam nagsing-sing putan tuyang. Siyak mutlatan, tibaon mo amang ibagbaga. Si kamutin at yung sao. Alaki din ipagamaon. Isukat ang napilitan na kamakisugal. Tasyak amin ti pagdiskitaram. Agasam ta maturog ka numariing ka. Hmm? Ay. Maturog at numaringak. Maringa mo numaturog at. Maturog ka, numariing ka. Kaya't mo nga. Salamat, pare Roderick. Ni paring Jonah, paring Ma'am Gayam. Ni Ma'am Lovely Rose. Hello, Ma'am Labre. Ni paring Jonah, Ma'am Gayam. Apay. Shout out. O, da nagkulay. Oh. To YouTube. Barkadam ni YouTube na. Bagaman tayo, isubli na lagi. Nag-channel kaya. Ang napilitan na kamakisugal. Tasyak amin ti pagdiskitaram. Agasam, day talamat maturog ter aramidam. Hinton makaring ka. Kaya't mawadan ka na. Hindi mo mutpigsan Manganda ka iti pulais. Tarkaro asan data na parwarain. Kwantoy. Ay, baga malam nyo dito, bagulin, suyok, ita kambali, ni ipang panguluan dito na taraki nga Roderick lang ay nga Iti sugal, tatabadong. nasakirit May maya. kabandaan tayo dito. Thank you, Brother Roderick. Kani po Dukili, kani Pipingo, kani Kiting, kani paring Lloyd, kani 65-30 paring ang Jason. Kamaraw ba? Imbag tapinarwarda kayo dagiti pulis. Nakisarita ngamin ni Kapitan Kadagiti Pulis, Maray. Aparwaran da kamay. Ala, di yun ululitin tagarami diti kalukwan. Talaga asanon. Nagkari kamin kinibadungkaw. Asaan kamin nga agsugal. Rumbang laang Naglawa mo di bang kagapagmulaan niyo? Nay, sige Maray. Paypayapayan na kun ni Badong. Mapan kamin aglinis ije bang kagmay. Ay, tatabadong kana na toyang. Talagang awan maganab yu iti sugal. May mayat lang, no agtrabaho kayo. Ala, sige.
Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junreb. May sapay ni Abengay. May sapay asagot ka na kayo. Hindi tapin mission di pa natin ko. Angkal? Bakas. Kwa. Kami kani pare ba Tumarak tim yung kup. Miyuko pa rin. Ay, on simdex. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Agyaman kami iti kay panagdangan. Uy, basta kwa, basta pang panatan ko. Di po gid ano kanya. Uray no na drowsy kanya, makatulog ako. No, rabi na. Padung tuyang, present. Dati man eh, nakasulat oy. Balay. Ay, nagadurit nang. Hapaw! Woohoo! Nang man. 1,000 daraw. Nay. Subscribe ka man eh. Woo! Sukatan Kung pa. ano? Manuti ko tatapit dito. 52,000. 54, 50,000. Balay na na. Yes. Ay, dollar mo ito. Dalar. Milyon. Ay, abaw. Diyos ko. Sardeng tayo. Agree ko din. Akin kanya data. Dito pakalala. Ha? Akin ko ka. Hindi para junar. Oh. Ay. Babaya. Ka mga lapit siya nang Kuna no si ka. Bagay. Lagi na. Plus 2 ka hang Ay, bagi na. Alin ko mablaw ka mo tin. Hi. Pagyaman Ang 5 viewers na. Jaman ka diyan ang tin na. $100, ay $1,000. Ay, thank you ka no. Di $1,000 data agpa. Ano di ay pizza. Pizza na. Haanan ako. Ayan ay. Lechon baboy. Oh, Ulit yung baboy ka no. 15 days nga ko. Good taste. Ay na. Nagay vlog ka mo. Ara ti da nateng da. Sa tayo Sa bagay. sa tayo mariing. Ganda na las patron. Nagada do di good taste rice da. Ado ah. Original nga jigusing pa rin nga jay. Ay wag diyan gilyan. Oy, grabe. Guwapo, Ajay. Tas gande, kas lakwa nagmati. Ay jagla ko diyan. Sarang maganda, tao kay ganyan bagay, ka Kinapan niya. Ay ko na. Nakita lang yung post ni paring ko. Napin kwamad lang kas lagod taste latan na naaalala. Alamarosan. Un ado jay order da. Gosing rice. Gusing. Haan Gusing triple sa B. barangay. Lokero data. Gusing nga naginyan. Binawin sa niya may isang bijay. Ha? Binawin. Uy. 6531 enting labas banang. Pakawan ti tumultulong dito yung barangay. Ay Yak kaya. nga. Ni? Dami ka. You are so very fast in no finish. Ito na bumuntog, nagpuntog mga pera. Singerin. Pakawan ti tumultulong dito yung barangay. Yak kaya. Ay na, kid-kid tawon laang mat ni kapitan nga agikap tayaw dito'y purok tayaw. Ay, adula amin. Masaduta man lang nga mapanag-ikap-ikap dita. Sa bagay, dito ito pa'y arubayan ti balay kat di mo pa'y malinisan. Nabayagan nga bagbagakan ka alinisam ti ruot na tamulaak iti masitas ngam di mo mat aramidan. Kay kayat ko ti agkuy-kuy yakoy, tuyang. Yak kayat ti mabanaw. Aha,
Awan tumat ti mayat at tumulungken ka, takas ta ti ugalaym. Lalaki kwar. Dir kalambay. Kimas. Ano? Kalambay ah. Dagsin diyo. Nadagsin. Man, maya di word na diyan, kalambay. Nabasa ko mo diyan. Chip, Isaurus. kita ni tatabadong ijibalay da, oh? Aywan. Nagmayat mo tanti pa nagkuy-kuy-yakoy-nan. Na, sa pa ipakita na pa dito, eh. Nakasawa dito ayan tayo nga kuy-kuy-yakoy. Saan ka di nga umay tumulong nga agikap? Ay? Amo na mat apa nga iyo. Ayaw iyo. Ilugan nyo na kita roon. Di kalambay. Dito ayan tayo nga kuy-kuy-yakoy. Saan ka di nga umay tumulong nga agikap? Amo na mat nga agikap tayo ita. Umaylat ako maano kaya't natitumulaw. Apa nga ta, di na kahit tumulong dito yung barangay. Tsaka mo Uray ayaban ni Anggel kaw. Di nalatamit kaya't titumulaw. Kuanin! Kapitan, nalpasan ti ikap medyo purok may. Pinidot mi pa'y amin ngag kay warabalasi. Balasi. Basura, balasitan. Makapiray ka pa rin. Ayun. Ang mga copyright music na. Ayo. Alam na i-upload ng tina. Kapitan, nalpasan ti ikap medyo purok may. Pinidot mi pa'y amin na plastik Ay nasaya ano kasta kagawad. Nalinisan di purok may. Amin kami ngamin kat nagtitinulong nga nagdalos. Bay aman ta palakpakan kayo. Ay, adala may sa atawa saan natin mulong. Ay amo ko no asinaw. Di ka ba dong? Kita talaga asadot day tao. Oraan niya ka na programa ti barangay. Di na kaya ti tumulong. Kastamit lang timbaga na iti inayabak. Gumurguran sama. Sigud mat akastana. Jak amo no niya ti panggurguran na. Kat ibaga na kumaan. No anya dahita. Awan ti rason kagawad. Talaga kit di akaya di na. Nyamat ta nang. Ish, may lawan ko man ni Wiping ay pasok dito. Malilaw. Ipasok to. Anya dahita. Withdrawan siya gus. Eh, talaga akas day nanday di ataaw. Di na suportaran dagiti programa ti barangay. Una yan ayah. Kaya na siguro ang ay sutag-tugaw kas kapitan. Namin ano na nagngaya-ngay a kapitan ngem naabak man. Saan mga ron na kaya't dagiti tattao ti ugali na. Ura sino mo ta? Awan ti mangayat kan kuana. Bad Sabay nga basbas iti revenue ti compilation sa atiddo. badkwar. Badkwar. Makita mat lang day. Nagsabali niya. Ha? Kasan? No atiddo. Baka di sango lang kan likod niya. Inyaplo po nga gasa niya. Inyaplo po nga di warwarningan naman ni ko. Niyan tugon. Adi madingaro din di. Awaman na. Sungar ko na aparmaya man ti drama ka na barbar. Nadaman ti na partot ko man nga may sa dati duwa nga script ko. Yung mga pentro. Isa kung kaya naka-stricto lang talaga. Sa itong matitigdan sa akin o may sa abusis tigdan-draman. Sabi niya sa akin. Hindi may strike. Yung madanagan nga rin yung tinga ibili. Matin sa mga pasali compilation mo pa na. Madiya nga talaga. Nakita ka to, maganti ko na dito. Mayat nga talaga no. Katinjang nag-compilation yun ako. Sa gaysan. Inuray na ado di views na kati. Okay nagbasit mo revenue na nga mo di single nga di. Ado kami tiyang manglipas mo lang. Atidog kami. At itag oras ato namuda ka ng nagdan. Baybaan ta. Okay, salamat Mama Lovely Rose. Sige, kape-kape. Hello Ma'am Lovely, kape tayo. Kapkapita ka na ni Ma'am. Awanin, problema. Saus, may May na strike ka makapis di na, 4 Ma'am. million nga ko ay di ipaising yung alabs ako. Diba na din.
Pagpupudutan naman no. May iso damat niya. Ahangan na i-report kasi. Amo ka nag-report kung di sa ko. Di Composer ng detect. Wan, di may isang composer mo eh. Hello, Sir Dante. See you soon. From Lovely Rose, ma'am. Hello, ma'am. Wan, ma'am, partakam dumagas ka to istasyon. See you tomorrow, ma'am. See Thank you, you. ma'am. Ma'am Lovely. Ay, hinunan. Kadaman, wanay. Amok amay na mapaspasamak dito'y barangay. Kwaraw. Aw? Kasla ka nga rod CCTV. Ano kasta? Ay, kituwi na. Inal daw dahil nga Prititit. Ay, ano nga tangag? Nag-tour tayo. Kaya mo hindi ka maribribyon mo di pagsermingan mo. Ano nga tangag? For numbers di. CCTV, ano kasta? Ay, kituwi na. Inal daw, waday talaga observe ka na giti mapaspasamak dito'y barangay. Tararamiday, kwaraw. Inal daw kamit ngamin nga. Tugtugaw di taparangan ti balayaw. Amok no niya nga oras mapandita barangay hall ni Parinteng. Aya. No maminsan, maladla daw. No maminsan, aglangan. Wala, tamapanmat ngamin iti bangkag na. Tapno damat kwartada kini antay. Nga igatang da iti bagas akaninda. Woo! Bagas. Dog. Hello, everyone. Matindog From mo, pero Ma'am di- Dayo hilinan Militaw. eh. Happy viewing, Ma'am Dayomi. Nadulat tamo ti adik ti drama siguro. When dumagasak to. Kung ano ni Ma'am Amok Rose. dagi agi pupus gayam tinadto. Tamapanmat ngamin iti bangkag na. Dagi tagay di replace station. Ay. Ay, mo mabalin nga. Talaglinis mo te. Ngam, hala, na-replace station. Di nagaramid ako masarili dang ako. Madlaw mo di kalimbang ni Dani. Di download dalata. Oo, gano'n di patulod ako man. Di original ko mati-upload na. Ngam, mabalin mo lang. No Hindi, ah. maminsan, Linisan ba yan? No parehas na Tamapanmat ngamin iti bangkag na. Tapno at damat kwartana nga igatang da iti kanenda kini antay. Amok pa'y no sa dino mo ti papapanan ng tim abanang nga inal daw. Sa dino ay. Mapandita tersiran. Tersira. Tersira. Tayo pa lang to. Sira lang gamit ang mukha kambyo pa eh. Thank you for watching, Ma'am Dayomi. Ay. Glakjo akmiten. Amok pa'y no sa dino mo ti papapanan ng tim abanang nga inal daw. Sa dino ay. Mapandita tersina ni Marikwanan. Pasaray ang malmalam dita. Una, tamapan makis istorya. Saan lang nga dayta? Ada ba sa baling aramidan na? Awaw. Isingit agdangag. Intayo man school. One, Ma'am. Sige, thank you. Kaya man pa damam asaon. Ma'am, pay. Damam ti kailyak. Naggigitan Ma'am na. Dayumi. Ada. Hello, Ma'am Dayumi. Da ka magkaya, Ma'am Dayumi. Tayo, Jay, kusing. Kailan? Kumusta nga eh? Kantayin to kono dyan, anak. Tudingan yan na, tudingan. Ay, Una, tamapan makis istorya. Saan lang nga dayta? Adupay, tararamidan na. Ha? Ada pa sa baling aramidan ni antay? Ay, katuwi na. Amo nga rod amin na mapaspasama dito yung barangay hall. Anya ter aramidan na iti teresina ni kagawad kwanang. Di mo lay bagbagan ti sa bali kwaraw. Wait, Wan, yak ibagbagay ti sa balay. mapan makisugsugal. Anya, nanti banang, makisugsugal. Wait, makikita kita. Nukas ta nga gumong da. Mystery ko. Ko delete lagi music ko ano. Nanti banang, makisugsugal. Wait, makikita kita. Nukas ta nga gumong dagiti babae dito yung barangay tayaw. Hey, Gaw atik ti ko na ko. nukas ta nga gumong dagiti babae dito yung barangay tayaw. Kanayon da, nga agtutong Inquar. Nasa papimanaw ni Antem. Napanan naman nga tan. Amok tinapanan na ang gail. Ijay teresina ni kagawad kwanang. Anya ban ti papapanan na ditan. Imbag ko man no agawid nga umay aglutaw.
At imbaga kanyak ni tata ba daw, Angkyle? Anya dayta. Mapan kanumot gaya makisugsugal niyan tibanang ijay. Di antip, makisugsugal. Unang Angkyle, isuda ka dagiti pada na bagbakay. Istalaan na amuak dayta. Kat no ibawbawal ko ti sugal. Ita, may sagayam ni antay. Una ro, Angkyle. Ay, imbestigarak man dayta abanag. Saan ang mabalin? Bawal ti agsugal. Nangrunan, saan ang mabalin nga agsugal ni antay? Bad tuy. Kamun, page 3. When adaak, may kayon tulat ta, ijay tudingan, asidaglat, triple B, ajay ami. Wan, ma'am. Tap na mapasyar ni madya nyo. Sino na? Ni ma'am Dayo may. Ay, dayuin tayo niya. Un Dayuin ada- Dayuin na ka, ma'am Dayo, may. Ay, si Mang Puton. Taga tudingan, si Mang Patay. Si Mang Put kan, ma'am? Ay, sus, data ibalay tayo kita nagkakabang nga tubliro. Ay, Talaksan. Mo hindi talaksan nga kita vlog. nagkapuya, brod. Ay, kamay. Sikat ibalay, men. Kanayon, ngay magbagaday ta alas tog akong paring ang kapitan na bawal ti sugal nitoy. Ang apay ngay naldaw ka mapan makisugsugal kani Maribanan. Inal daw. Kayo. Kayo. Ay, high five. Ay, apay ngay. Ay, nito. Okay, Okay, Buwan nilang banang. Tapanggal. Kanayon na nga. Mandi lang nga rin. Di lang tibaliw. Ah. Apay ngay, inal daw mo't ang mapan makisugsugal ni Maribanang. Katapuro ka. Bitin. Kanayon nga ipagbagaday ta lastog akong pari ka kapitan. Bawal ti sugal dito barangay tayo. Apay ngay naldaw mo't mapan makisugsugal ni Maribanang. Di nakchismisan si Kabadong. Tanaban nugak anaggapo anak kitang dan. Ibagbagak laeng dagiti nasiputak dito'y barangay itangal daw, tuyang. Day talag sipsipot aramidong. Padasam mga mina. Agtugaw kang agmalmalam di tarwar, kamakitam amin na mapaspasama. Ay na, saan ka atuladan ba daw? Diyak kaya aramidong. Sayang lang ti oras ko nga agkuy-kuyako. Ni, agkuy-kuyako. Uy, danti nagkulan na gado. Agkuy-kuyako nga agmalmalam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18. 18 to read. Well. Yes. Nya nga Jared. Diyak kaya aramidong. Sayang lang ti oras ko nga agkuy-kuyako yung agmalmalam. Anya nga iti maganap ka, no agtog-tugawak laang akaskan ka. And Kuwan. Ang dagayam at talaga agsusugal dito tersi nama. Ay, jak amo day ta, kapitan. Kasano adi mo amo? Kat uray ni kumarim abanang kat makisugsugal. Ay, kastaya. Ay, jak amo day ta. Di mo amo nga. Jak siguro masiputan na no kasta mapandag sugal. Ay, maperdi tinagan ka. Gapo iti daytang aramidan nyo. Ay, nakaturugak siguro no kasya mapanda. Ay, nagado arason mo. Isardang yawn ti agsugsugal. Nay. Sige, tay bagak ka dagiti umagsugsugal a babay. Uray ni Banang. Bagbaga akmat. Labas. Ito'y bad. Badong tuyang yang. Makatulog akit diin. Sino pa na ikakanto? Badong. Page 4. Tuyang! Umay ka man! Apay aya. Mapanak makitangdan. Ayab ka lang ayab. Nagsakit nga ron to sikat ka. Day takat nga maing taday talag tugtugaw ter aramidong. Ay na, jak mayon natin to sikat yan. Ay kat amon takubo kalatan. Ay na, tulungan na kamangiyon natin ah. Ay na, maladaw akon amapan makitangdan. Mabit lang may. Ang malmalama ka nakakubaw. Ay madimot ah. Sigay, undatem nga ron tasikat mo, tatulungan ka. Anay! Ay, sus! Anay ka!
Anyan nga, day nga una. Ay, isunsa na ito, ipatay kong tuyang. Ay, matayaksan ni Timabay. Natukol na ito lang na. Ang kanyo to na dyan. Nagmaya niya. Krakol. Nagsarangsang yo. Sika, isarangsang ko. Lisingan ba? Di kalampay. Nadamag mo, chip. Pandag pagatang. Tiyan niya. Ne, man nala. Di man kalambay. Lisingan ba? Di kalampay. 12,000 viewers. Tuwan di lang. Kausap niya, 16 kid yan. Di biyanang. Naman di. No, ituloy mo ngayon nga ta. Ialis mo man. Kanto na man imatsa na labo. Ano din nangyari? Di namin duwan. Hindi, barbaro din. Ay, ito ba? Ay, duwa. Nagsaruno. Na. Nagsarunuta nga rin. Nagsarunuta. Garot nga na-recycle. Sige. Uy. Sige, bagbakin. Nadamag mo ka din. Nun ributasan. Kita ang bantayam na na. Masila ka naman susi. Ay, thank you, Ma'am Dayomi. Namatira, Ay! madito na. Okay lang pa rin. Sige, masa. Thank you, Ma'am Dayomi. Masa! Sana Sana all! Sana all may nagpapatayab. Agli. Awanan. Inibiter. Sana all, Ma'am Dayo, Michael yan. $25,000. Grabe. Resign ka ba? Nadamag mo, chip. Tiyan niya. Dandani ka no matay ni Tata Badong. Ape akas na ibagbagam. Dakas dahi tang ibagbagam. Isumat ti pagchichismisan da. Ape yan na ibagam ti kasta. Ngamin, di na kan may yun nat tisiko na. Dagtalang, matayain. No yun nat na kanaw. Ada kano aguni akas la matukol. Ala, anya nga sakit dahi jay. Amo pa yan. Kaya't napay kumati, umatidog mo ti biyag na. Nas ka na mamuan ni uncle ko dahi tawi. Ah. Inak ibaga. 13. Ay, wala matiman to. Badtoy malin. Badtoy! Thank you po. Sana all. Nay! Sana all. Kuna ni Ma'am Lovely Rose. Ilay ba man ang damdama? Ang pumana sa cellphone doon, nagpatayab. Haanggaron. Kasi nakasin. Yum no, nagpatayang bumara. Bumara. Iso nga katin na pa. Kari na bumara. Ani, kaya na magtima na yun. Nagpapartak unay nga agpataray dagiti tricycle. Ay unay ay. Apay asyak ti pangibagam iti dayta. Ket kagap-gapok laeng anapan na kitang dan. Kakapkapon. Kagap-gapok. Gapaw. Makapatarag si munod na makabulangan naman ay. Sangsangput ko naman lang. Blessing. Ket sangsangput ko anapan na kitang dan. Ket asino ngay kumati sa balya pangibagaak. Ibaga makin ni Kapitan. Tap numabagaan na dagita tricycle drivers. Kontrain nakmanay. Saan nakapatpatyan? Di mo pa'y inararamig. Kastan ti panunutam. Anay ko. Anay to yan. Na, Anay. apay manen nga gananay ka. Ay, tumakdera nga ron kuma. Ang nagsakit mo dahil sikit ka. Pilitam ti tumakder. Kabaulam dayta. Pilpilit nga raw ang... Ah! Ay, so! Krak-krak ko namot lang katusikat ko tuyang. Ay, matukulsan. Matayaksan tuyang. Natukot-tukot na tayo na namin duwa. Premier ni Ma'am Lovely Rose. Ay, Pinakontis na mo. Ako rin. Sabay ko man. Ampay nakaring Bago gabi dyan na J.O. magsapatos mo, bigatin pare. 10,000. Chip! Nakadano nun ka ni Kapitan, tireklamo dagiti tattao. Anya reklamo dahi ta. Di reklamo da ah. Ket no nagadu ti reklamo ta. Irekreklamo da dagiti naanglit a driver. Saan aday ta? Irekreklamo da dagiti driver saan nga agdigdigotot. Saan nga dudes? Atotot. Thank you, Ma'am Dayumi. Sa duta kan. O magpatay ko na ka. Tatayap ko man ni Auntie Gina. Wala Gismel. Kalambay. Dito ay drama. Irekreklamo ta.
Ireklamo da dagiti nanglit na driver. Sana dayta. Ireklamo da dagiti driver asan nga digdigaos. Sana dayta, Chief. Ireklamo da dagiti driver apada ta asan amang mangted iti discount ka dagiti senior citizen ken estudyante. Kunakon kay nagado a reklamo. Sana dayta ti reklamo da. Anyay nga rod a reklamo da ita. Di reklamo da nga yan napartak tayo kanong agmanihaw. Nga oray la agtapok ti kalsada. Nga raw. Kasano dayta nga. Ang mga no paayaban na tayo no, kapitan. Tayo nyo, kapitan. Abayo-yo. Uy. Nung Ito muna. Amang ang mga no paayaban na tayo ni kapitan. Inbad. Sana oil. Kung ni paring Jonal. Sana oil. Na-strike ka man yan, Maray. Na-strike ka man. Ay, hindi na parang Jordan tam pa na-strike ka. Dapat pa Anak. nakada mo din. Na-strike daw eh. Ay, narios da. Nakapsot nga kanya kasi. Nasa nga oray kasi din alatan. Sikat ti amok adagapuan ti nakagteng kanyak a reklamaw dagiti taga kabildatan. Iso asya kung ti masideken ka pare. Siya kumati umasidag king ka pare. Ang tumakderak. Nagkarak mo tayo, dahil to sikit ka. Ada sakit mo? Ay, dandan niyak sa amot ang matay pare. Kaya't ma, nga matidog pa iti biyag mo dito rabaw ti daga. Ay, kitmo na pare. Amom ka diti aramidem, tapno matidog ti biyag mo. Ay, kit ibaga mo na pare. Saan mo nadamagan pa'y kanya? Tumulong ka iti padamataaw. Tumulong ka dito barangay tayaw. Dahil talag, umatidugan ti biyag ko pare. Wen, di kag sadot-sadot. Kit tumultulong agbatin pare. Para siputak, itimadi ang mapaspasamak dito barangay tayaw. Apresyarak mo dito kahit. Iso apurmalan, asikati aramidag akatinulong ti barangay. No kasta, ikanak ti trabaho pare. Kastan. Iti awag na dayta. Nay, mati. Ti awag na dayta. Oray limlima mo ti viewers mo. Ano kasi nga patay naman yan? Muna. Wait, umabot 50 mo. Data, manayaw na dyan revenue mo parang 70 tao. Yan, sindugan dahil na next. Ay, Pare. Dama sweldo Sige, na antayin pare, na. beach nga Ipay! dati doon. kakanog humatang eh. Nya isang ako yung lugar. Nya kanog di ako na na. Ay wala, dalagay nga nakasilopin nga 5 pesos sa mabili. Ay mo gising nga mo pare. Hanap pa na. Isabay, isabay mo dyan kalambayan ah. Hanap pa lang nga naka-apply ti. Isabay na yung kalambay. 10,000 viewers, may sangal daw lang. 16. Hindi na yun na pwede bis mo, binuyas nga tatay. 4 hours di Wala 16K. sa parang pwede. Samantalang siya, 1 month ka 2.5 lang. 24 hours. Ay, 24 hours. Kanak ti trabaho Ado damot iti. Ado damot ti man. Ti awag na dayta posisyon ka para sip-sipot. Ay, kit ba yata pare? Makatulong ak pa yan, dito'y barangay hall. Ay, barangay hall pa lang. Barangay. Kaya dyan kayo ituduwa na kung tuyang yan. Ana, doon lagi banger ko namin. Ito na. Pwede kayo kay duwa kayo lang. Para sip-sipot. Kaduda. Ay, kit ba yata pare? Wala, ta makatulong ka iti barangay. Tulong mo niya. Ay, warayak din na doon. Para sip-sipot. Ay, kit ba yata pare? Makatulong ak pa yan, dito'y barangay. Wala, dayta ti itid ko a posisyon para sipot kan. Uy, pare. Barang umatindog pa, itibiyag ka. Itibiyag. Ti. Apay namin anak kanugaw ga. Kaya ko Idilig ko manan ka. din manan dyan. Dilit ko sa amin naghiharana. Nagmayat pa iti. Naghiharana eh. Rupa na di. Gasat ko no. Naghiharana tip ko. Madi. Uy, di dyan di music mo. Ibang baga ko. Para sipot ka. Ay, kit mayat pare. Barang umatindog pa, itibiyag ka.
pay anak katugaw ka aya. Mayat magtakder ka ang magna iti arubayam. Nasakit nga ron to'y sikit ko, paray. Gagagay na takas taak mat ini. Sige man, padasam ti tumakdara. Tumaderak pare ha. Denggan. Nagmayat adenggain. Kapangat katawa ka, paray. Mayat adenggan, day taking... Ikat katawam lata ka din. Ikatawam mo Kung ti dagi ko, dagi compilation mo, baka di pa ito. Damdama, ang hindi mo daw 6,000 viewers. Thank you for watching. Nadalagay may music mo ngayon, compile mo nga pati haranan sa may. Di nagmay sa oras. Katawa ka, paray. Pakaragsakam ka din na ita. Katawaan tayo, dagiti problema. Uno an-anayan tayo, tapno umatindog ti biyag paray. Ragrag sa akin ti bagbagi. Ay mo na niya. Ay makikatawa nga ro din na. Sige. Toy baon. Rumwalak amapan nakitangdan badong. Sige, sakot. Magkidit at reserva nga YouTube channel ko. Ano nga matinarapig kapit ng kastangan? Sigat na. Rumwarak amapan makitangdan badong. Tapos agree Rumwar kamay. Makagiddan kanton. Ay, sige. Imo Alin ko mga rumwarak. paisang tayo, rin walang alin niya. Walang alin niya. Yan, trop. Napaya. Walang alin niya siguro. Yung ka lang trom ti balsa mo kasi hanggang mo pala. Iya pa ba? Ay, comedy diyan kan. Yes. If the price is right. Tapos lang. Oh, tara. Singer na na libog gawan di. Awang pa yung magarapang pasildo. Alas 2. Rumwarak amapan makitangdan. Rumwar kamag. Makigiddan kan. Anye. Madin ni, Ano madin. na yan? Rumwarak. Nakalpat. Inak makitangdan. Karkarada pa. Makiginginid. Makigid. May sama ng drama kakabsa. Rumwarak amapan makitangdan. Rumwar kamag. Makigidgiddan ka. Dim ka di kaya't rumwarak. Ang kaldi Ay, mo. wait, sorry po. Di nga binasam datay. Ay, wain. Nayunam ka no dyan tihin. Ande lang ko mo apang bungad ko mo lang. Ore ko na. Ore mo nga na pampinta sila to. Ako nga mo. Da kayo atakwa. Ay, nangarap ka nang tito. Da kayo iraita. Makigidgiddan ka. Di mo ka di kaya't rumwarak. Tapno maka-exercise hak. Kan ma-exercise ko dahil si... Madilat. Chikot mo. Sika nang rami di ko ang intro ni ko niya. Nanti di ba? Sika ka na. Sika na siya. $1,000 sa apply. Kaya mo kasi ang kagudwata. Kapayawan ito da. Ay, Aan. latali. Ay, apay na pi. Tinikan na mo ta. Haan, iparaman na kanong kagudwata. Talaga dyan. Madi ano gud ba? May may sa baso, may sa kasta. Kuna naman yan, tihina nga baka mukbang baka. Talaga nga da kay latali ni ka na. Haan, naki. Ano pa ito? Tagod mo ka. Ay, niligyan. Kape, oh. Kape. Siyempre ka na, nakalabang ko. Kalabang ko drama eh. Di mo ka di kaya't rumwarak. Tapno maka-exercise hak. Sorry, Jupit. Ay, napilitan. Labalon na niyan, tihina. 12 ka no, may sa 12. Niligyan na tayo amin ni. 12. Inikan na kami nagitalit na lang. Ano ni, duduwa rin. Inikan so nga ginatang ko na to. Gatahon ko naman ito na. Oh, dahil tagod Talaga ka. pa na mo natin tayo. Hala ko kan ni mama na. Talaga binili. Amo kan ni Berhida ito. Aywan, at dingi pagpan ni Berhida ito, Atomi, ano, ayun. Wasn't you ko na na. Atomi, ante, Atomi. Han, wala ta sinukatan ta in details mo. Ngam dinaning gam nag-inquire. Eh, sinukatan ta di ko ah. Ay, yes. Rumwarak. Tapno maka-exercise hak. Kan tapno ma-exercise dahil sikit ka. Papanam, aya. Ay unay kalaki din aya. Ato ti papapanak tuyang. Mapanak iti bangkag. Mapangkulinisan di planok amulaan ta. Kalpasan na. Aramidag di trabaho ng ti parinteng. Anya at trabaho ng ibagbagam. Para sipsipot. Damag kanukay. Tangdan ka. Mabasay. Maglaigatang tatisiday na. Ipinal mo man. First sahod ko kuna ni Ma'am Lovely. 840. Dapat ipinal na. HKD. Nalang raw. Kuna mo. May update ma'am.
Apa nga nagparang tikasay? Ay ta nag-open ta yung computer. Okay. Ingin ko ako. Tagdag ka, babasay. Maglaigatang katisiday na. Anya! Day talang, agsip-sipang, at datangdan mau. Ay, kaya! Ay, da. Agsipsipot at datangdan mau. Lalaki din. Kasta tatabadong. Tumulong ka dita barangay mo. Barangay yun. Nakulo na naka 5,000 ka. No happy, ti panagbiag mo. Ni lovely. Ay, YouTube mat. Haan? Lovely. Haan? Rose. Sakal ti revenue di man ti ko na. Ay, iso. Jay, Di mo ko. Tumala. Isumulan ta tiag buya mat ta Pilipinas sa kada ko. Kasta tatabadong. Tumulong ka dita barangay yo. Tapno happy, ti panagbiag mo. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Puglay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Junreb. May sapay asagot kada kayo. Ni may sapay. Nakapundo tayo magamit dalo. Jangkal. Pwede na ting ni. Magandado kay surat-surat na tingusipan. Until 2000 talagaan daw. Ano to yung change. Ambay nakapada siyang kami nga umakakar ti Pilipinas eh. Junreb. May sapay asagot kada kayo. TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kamay. Iting kay panagdangan. Inakto man ramanan day to'y. 7. 760. So may tag-upit na pariti kang bangkong ano, may apply mo gila pindi ka at least may transfer mo. May enroll mo sa bangkong nila. Awon pa lang jipin mo, marod. Apa nga? Itadamang ipadala. Di ba sigod mat lang apin na? So mo lang dipin mo pa rin. Uy, strike ka lang mat. Itadang akwa. Oh, so mo lang. Orahin mo din. Itadang ipadala di sudo yun kan. Ana, ag-upit pa di bang account na. Santo tayo yung natatanong ikon dyan. Tapos itadang ipadala. Ngam tama maminsan ton, ikaw mo ta pala iting kastak. Eh, Na minsan kita pa na nagala. baga mga dagos kini best friend mo tan nga strike kanin baka ag 99 Dili mo kami nang nagilipon. ag 99 isunan kat. Ag 99 kan i-strike da ka man hindi mo manin. Good sayang. 99 nga. No $99 na nag 100 ko man. 100 plus. Diba kay strike na naman? 100 plus di dalam. Ay, Ingin kinitan ni Tata Jadsi. Kasi nakakamit ko mga. Ay di ko wala angan bangko lang ti kurang. Di pangko kandi ko anan ta may insert di pinay. Ay ang kuha kanta, ang troubleshoot ka di kan, mabalik pa nga to troubleshoot di pinay. Ano ba may request di pin? Baka automatic data. Automatic data na strike lang. Di ba da dipinda nga datin? Ada pa simat ng tanak sa situ. Awan simang sampat. 65. Kita ang tatag sa palit at address. Sino ko tanto di ba Trinidad? Wen. 65, Di problema. 65-33 dito yan. Ay di ko. Lanad mo kung ang gusto ah. Yung 178 tag IJM nga talaga, IJ store. Di exact address mo kung mali. Wen. So, J lang problema na 120 tao nga eh. Ani ko anan to di barangay na. Uno sana pang kapasyaram di pus office. Post office. Apakah pus office. Ay orog yan pa. Apakah pa di pus office to ba? Ta ijeti dati nga nakadirisan. Agkakanat mo gabi. Tato inadirisan man mitis ka diyan nagilan. Nakadita pa nga break pa rin. Iba kam atang makuko yung cheese ka. Ay, at sweldo madyan niya. Isip. sunod lang at pagpapinsan. Uy.
ay one ay labas gayang lalaki more. Yung number na. 6532. 65. 32. 65-32. Lalaki more. Sino naglalaki dito ay? Kalkalpas. Sino naglalaki di kalkalpas? Manang gano'n. Tayo mo na ngay. May kamano na yan? Dua. Ay, siya. Ay, si ganda nga. Ay, si ka nga dua. Oh, mat, puro mat ni Kwati katungtong na. Baya mo. Ay, sige, sige ka mag-aro ka nila. Warog mo, ano. Suma aming katungtong na dahi talalaki. Sino pa yung matidad duma? Nagado tila ako ni kagawad ko anang. Makaya-ayo nga ron ti gumatang. Uy, napunno ti Tirsina na. Ay, damo ti wanang na. Uy, matada ko nang. Uy, napunno ti Tirsina ko na nagayam. Kawan. Ay, sus, ay wangag pa iso. FA 178. Kunana. Imbagata ko mga islands to. Ano pa address mo, pare, baka magulwan ni YouTube ah. Di nagilian. Tubat ang tumandit at tinanong niya ang plata tayo. Hampay makidi na playa. Ang pambag, sino ka tanda address mo, kini? Uy. Makaya-ayo nga ron ti gumatang. Wana, napunon dahi ti Tersenak. Anya nga, tigatangam, Chep. Si Kangay. Inya tigatangam. Muma. Mumalaing tigatangam. Uy, kagawad. Tayo sulat ti kayak agatangay. Si Kangay mat kwaraw. Mumamot lang kagawad. Agpanpada kayaw. Nagtutulad tumit nga min datoy nga tao ngayon ngamin. Ayo. Di bale, anos. Pasla na makasaw no karog. Lak nabubak ka. Inside hay kung ulan ni. Ay, pwede nga ice cream ba't nga. Mumamot Si lang City. kagawad. Agpanpada kayaw. Nagtutulad tumit ngamin ni Usep. Si katag tutulad. Mamamot at talaga tigatangag. Ay wine, kwarog. Nakitak mo nantin nga gwalwali si Je paraangan da kwarog. Nyamat. Yan mo ah. Dito Yung pa ko na lang diag birthday mo. Di ang greet ko. Si katag tutulad. Mamamot at talaga tigatangag. Ay wine. Nakitak mo nga gwalwalis ni antim ije paraangan nyo kwarog. Apay saan nga may gumatang? Diyan mo ah. Padak mo't nga wan makukwarta na. Kaduan tila ko dida. Bad toy, Nixie. Ito nga dula ko, di awan yung gumatang. Siya, ano mati madam sa? Malpas mo day tuwin eh. Banang. Ay na, page 6. Badung, bridge 4. Badung to yung bridge 4. Dama na kulay. Padak mo't nga wan makukwarta na. Itataado tilakok, di daw may gumatang. Page 2. Nay, apa na kami suot kasi mang pait. Dayjay abaak ah. Mangdadaol italtaw. Sino abaak? Lawlawagam ah. Taado ti baak dito'y barangay tayaw. Sino kumapay nga itibaak nga amaw? Ni ko araw. Ni Marikuanang. Dagita mo dagiti mabigbig abaak dito'y kabildatan. Ni Marikwanang tidakdak kamatag. Ha? Inananuna ka day tabaak. Kasano? Di na kami pinautangan kini Maribanang. Ay naglastugay. Kunamlan asinaw. Permi ah. Saan mat nga rod anapintas? Ha? Nagpupuskol di pikas na jerupa na. Nga rod ah. Ha? Mala. Hamungay baga na kinamuraw. Ah. Naimbag nga malay, Ma'am Lulit Ating. Tama ni Kalaw. Good afternoon kada kayo amin dita Apari Cagayan Valley. Kani Vivi Diana Agarpao in family kan amin kayo ditan ma'am pakibaga dagita ka arubayo. Thank you for watching. Kalaw. Lawa mo. Puskol di pikas na jerupa na. Nga rod ah. Ha? Ala, bayamaw tuyang. Naipapas mo, terorod mo kinkuha na. Anya na ipapas nga bagbagang. Naipapas na.
Kaya kasla inuyaw tamitay. Ay, jak pa'y naipapas. Talaga ang marurudak latay tinayjay abaak. Ano ba lang, hindi ka nakakapita. Next, page ko. Lalaki kwar. Ay. Oo nga pala, ano? Lalaki. Ay, dakwa nang na. Maitim. Ay, lalaki ko anang ganyan. Ko anang. Breed 6. Grade 6 ka na. Pudno ka diti mga kung iwarwaras da, kagawad. Nga, Iso ka nung madutila ko. Kare-release ka no tilon mo. nagkunay ti dayta. Hindi mo ibagbaga no asino tinang ibaga. Asino nga rod? Ninanatuyang ka ni Kapitana Banang. Talaga nasakit tinakam da kanya ka. Mas dawak man, tagkukumari kayo ko, perjan da kan. Jak nga minida pinautangan ka. Apay, pudno di warwaras da. Kare-release tilon mo. Ay, awan loan ko. Ha? Kan pulos nga awan utang ko. Ay. Kwartak ti inggatang ko kadagiti lakok. Ay, Ay, perjan da ka nga ro da. Nixin. iso adya kag papautang kapitan ta nagrigat tag singir. Ay, agpaysuday ta kagawad. Napadasa kung jag singir kakut agunget da. Eh, bukawan da ka pa ya. Ay, pudno. Intun kwan kaguradakan. Eh, si kapayan ti pabarangay da ako niya. Jak kaya ta mapasamak day ta kapitan. Eh. Iso adya kag pautangan. Ay, no singirim dagiti nakautang kan ka ibagada. Ay, pumanaw ka dito, jak agbayan. Agungot tumutan jak singsinger. Ket isong bat na. Kano kang agbayan? Inton di dag kaalaan, di daglaban dan. Ay, amo ma talaga ti mapaspasamak no may papaniti pa nagsingiran niya. Ewan adapay tuloy na Ni, kung ano nalpasan. Adapay. Inton kon agpipinungot dan, agkikinamat dan iti kalsada. Ayunan niya. Wen, kano nagaduti nakita ko nakasta. Kahit, anya pa'y ngay. Ado Basta kasdayan. No agsingir ka, narigat ti agsingir. Engem nagpautang ka, nalaka ti agpautang ken umutang. Daen sangat. Dinibak. Kwarkwan. Bridge 8. Karili-release mo gaya may tiriruari ko rambarada. Dahil man dried masyado fish ka yun talaga. dito, Ma'am Vividan Agarpao. Nga dress mo ti Trinidad. Karili-release mo't gayam tilun mau. Iso nagaduti lakom kagawad. Na, aging gaita. Kasta pa'y latagwarwara sa damag. Nyantik tinakamuak. Tila'y bagbagada. Ay, gapoy ti dayta, pampanunutan dagiti tattao, ama naglona kakagawad. Apay, sana pudnaw. Ay na, kagawad nga adutilon na, kababay na denggan. Manano ko ma. Imbag kumama no pudno ngamsan mga road. Nukasta. Sana pudno akaril-release tilun mau. Saan? Diyak kaya ti umutang. Intrigaan dak dagiti ko kumarek. Ibagam ka na antem. Sige. Ibaga kini kagawad, ante. Baliktad. Sige. Ay, apo. Tapi sino ka tamanagan mo ng mga Juicy Vlog? Ibagam ka na antem. Sige. Ibagak dayta. Tuyang. Ay. Kuha nang intiang. Tiang. Ni. Madi na intiangan. Gila tayo sa nagawin. Ay, anyameten, kapitan. Apay asanda ka pampansinan dagiti ko kumarek. Na, aging gaita, di da ka pampansinan. Labas-labasan dak mutlatan. No nga di agsisindabat kaya. Is na bendak mut. Ay, madi Saan anasayaan no agiinisnab kayo? Ti malagip ko apasul ko kat jak ida pinautangan.
Ay, sana basol day ta kagawan. Ang para kadakwada dak kalabasol ko daytaan. Na, Sapay tila pang ibagbagaan da nga dalon ko. ha? Ay, madiati day ta. Nyamat. Pag may, ma'am, no ada piyesta dita, i-try mo nga ibaga nga i-invite da kami nga dito DCWT Drama Production. Pwede po kaming mamasyal dyan. Parang, when? Para makapasyal kami dyan sa inyo. Sapay tila pang ibagbagaan da nga dalon ko. Ay, madiday tagar aramidan da. Ay, kapitan. Eh, Bagbagaan man ida. una, kasaritak to ida. Batin. May kaming tog pasyar man nga paiso. Ito mga nagpasa. Ay na. Dinak man sabat-sabatin paray. Na, italang agsabat ta, di mo pa'y kaya't ngagsinabat ta. Awan tayo bagaking ka paray. Iso a ginak. Ginak. Ay, ban na kami tunog piyesta kayo, ma'am. Bagam to lagi dyan, mayor yung Congressman. councilor, congressman, governor. Adwa kalding ijay. Ado kung nagadot ka nung digi aramang eh. Popular dito yung alamang, ayun. Guwapo. Italang agsabat. Gibunlis niya. Awan tayo bagaking ka. Iso a dinak sabat-sabatin paray. Aguray ka, taada napatig nga ibagak. Napatig da ito, iso adenggam analaeng. Anya day ta. Ni marituyang mo ngay. Napanmanin na. Ijay naki. Yes, ma'am. Basta update na lang po kayo. Balindan sa agto. Kahit sa ibang lugar na din na karatig ninyo dyan sa may apari. Tagalog na. Oo. Ay, well. Napatig iso adenggam analaeng. Anya day ta. Ni marituyang mo. Ay, napamanin na. Ijay ayan dagiti kukumari na. Napamanay, nakiinistorya. Paray. Amok asikat tidenggan na. Iso akasaritam to man. Ibagam nga isardeng nan aperper dyan de kagawad ko anang ta nakakaasi. O basol na. Kat perper dyan da. Nasayaat mo tempalagip mo paray. Talaga aday tati kayat ko nga ibaga kinituyang ka. Kasaritam to nga ro. Takasaritak mo di ba na? Wine paray. Pagkapiyaan taman dagiti talong agkukumaray. Tapno di da giginura. Tuybad. Thank you, ma'am. Baka sakaling Kagayan makuloy. yan dito yan. Punyo. Punyo sa diyan. Apari. Kanya nga di may sa kagayan. Banda ka na eh. Ada nga rin tiyakin amo kanya manang. Taga Amo- kagayan man eh. Ada mo nga ang purpose niya. Karo ba yung kano mismo? Ay, siguro. Jagpadpadigungay king katiko. Hmm? Ginitaan nga ko. Abang. Napanagyan ng dalunok ijay. Gimanang dati-dati. Tuyang! Ni sa bali mat sa dayti script. Dito. Ay, 12. Tuyang! Bridge 12 ngamin ay. Bristol. Nyamot. Ado lamas siya nga ta. Doa, di kagayan. May kilawang ngawdang niya. Lagdaw. Dagi jumping salad. Bridge 5. Mayat mo kwa. Uminong katigin. Haryak. Tuyang! Aglot-loto di nakdisturbuan. Naggapo ka din. Ni Jetersina ni Kumari Kwanang. Tanggap wa kumaamapan. Aging jaka dita. Kit gumurgura ka pa ilang king Kwana. Adu kamay agumurgura ken kuana. Saan la siya? Saan la ani Mara ba? Ni Mara. Mara. No kasta. Ada pa ugali na adi mo amaw. Na siguro kilos mga 59 nante. Adu kamay agumurgura ken kuana. Saan la siya? Saan la ani Mari Banang? Aminun abu marangay kagurguradan deje abaak tamudan ti ugali na. Anya te ugali na nga muda. Ado ti utang na. Sino kung madito'y kabildatan, te awan utang na. Ayun anya. Ha? Maditi ugali dayjay. Anya mo madi nga ugali na dayjay. Dayjay sa bali nga ito, may Kayat lumlum yag pa utang. Angkal? Lumlumtuan. Ayun anya. Rumrumar.
Ngam timadi nga ugali na ako naman. Sige man. Nakapoy hindi ang tukos ko. Sino kung ba dito'y kabildatan, tiyawan utang na? Aywan anya. Ha? Timadi nga ugali day jay abaa. Di na kayat tiyag pautang. Nagadulang arod tila ko na. Di na kami pa'y kayat apautangan kini Maribanang. Lumlum tuwad itan, ngay so agumurgura kayo king kuana. Kit gapotasan kayo ang makautang. Correct ka dyan, Badaw. Close kami ngagkukumaray. Nanipod panawon ti hapon, da kami ti agkukumaray. Basit lang ut-utangan may, di na kami pa'y pautangan. Asino nga, iti saan ngagsakit tinakam na iti kasta. Kasano asaan nakapautangan, kit adda pa'y utang mo idiking kuana, asaan mo pa'y anabayadan? Di mo'y palpalagipan dayta. Nalipatan na lang arudan. Kita manday ta reaksyon mo. Nakabawan nanday nga utang ko. Ay na, ha? Imo na pa'y anagkabaw ngam siya. Yaga nga'y tibaa ka. Nasapadan sa nagkabaw. Hingga kit di bayadan ang yung utang mo kin kuana, ta makikapyakan. Anya, mapan ko bayadan. Kano nalipatan na nga rudan. Kun apay asyak ti umuna ang makikapyakan ko anangay. Una, kasi katanda basol na. Sakan, sakan. Sakan to. Kaya Basol na. Una, kasi katanda basol na. Saan da kala pinautangan? Pirpirjemon. Panunutan mo ta, no niya tirig na na tao. ay, jak kaya ti mapanagbayad. Kun pakpakawan ti makikapkapya. Panunutan, dahil ito ang mapasama. Kasanaw, numaawan ita ti kwarta. Kasano maawanan ta iti kwarta mo. Kanayon Las. kamot amaw-awanan. Panunutan, dahil ito ang mapasama. Kasanungay, numaawanan ta iti kwarta. Ah, kanayon tamot amaw-awanan. Awan apulos. Kat naawanan ka iti buguang. Madi. Awanan na pulos. Awanan ta pulos. Awan, kanayon tamot amaaw-awan. Madi. Kasanungay no, pulos nga awan. Awan ti bugoong. Panagkunang pautangan na ka ni Marikana. Kanayon tamot amaaw-awanan. Dungay pulos nga awan. Kasanungay, numaawanan ka iti buguang. Palag ko na, Pautangan na ka. Uy, ijay ka nang kayo. Sanungay no. Ay. May ibusan kay ti bugong. Kanayon tamot amaaw-awanan. Kas kumano maawanan ka iti buguang. Palag ko na, pautangan na ka ni Marikwanang, nukas ta agurguraan. Ay, unan niya. Ay, saus. Ay, mapukaw aminan karaman ka, badong. Basta jak itulok ang mapukaw tibog goong dito'y balay. Ipatay ko lakit day. Nya, sungayin kan, yung kagbayad, kung makikapya ka bitay. Ay, Maray. kuan ekstron. Una, istro na. Ay nanakwanang nanabanang ken nanatoyang. Saan kayo nga giginura nga agkukumare? Tabasitla aba nagdayta, amabalin nyo apag sasaritaan. May sama pa ba lang? Agpula dito agong ko. Ala, sige. Nabasit aba nagdayta, amabalin nyo apag sasaritaan. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
Voichi Puklay. Musika. Ayaan gayam musika lang. Ya, makaturturog musika. Musika. Pulat agong ko. Ken iti direksyon. Voichi Puklay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Junreb. May sapay asagot kada kayo. TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toy ng estasyon. Agyaman kami. Iting kay panagdengag. Nya betul apol-pola na to ang ko. Balbali na ang gungo. Break. Breakan agpapit sa kanyo sit. Nya sir. Ay, ag-break kami pay, panagkakapi pay, kakabsa. Thank you for watching. Ituloy mi Madam Tamamanan. Thank you. Oh, mabayag pa. Uy. May sa baso sa may sa siya. Tsaka milgat, bakas. Partiting iti puso ngayon. Good wa. Ano nga mo kasi Okay, Jay. Puro tabaga. dosi may sa. Manungay nga pieces ang Wala may tingin. Ano ka din nga floor di ani. ayun. Ay, kwa, gibatog di dyan nagkonserta Sa to kanya di. yung palaya. Nagmayat niya. Nagbayat niya palay ng tinaw. Nag-press ko aday ito. Ang tadi ka nata pala yun ako. Paan? Siminto di bala niya pala. Eh? Kung balong ay sliding. Di ba? Uncle Joseph. Ayan, ito lang ako. Kamatan pala. Ito manan di pag-recordan ta sa bali pa di 5 Oh, weeks. sa kali ka ayan. Nagmayat. Nagmayat. Wala to. Nagiging bulo. Ay, bulo, Ako, dapat kawayan, ipag- ante. Dahil tayo pag-re-record ako, siminto mo di background na. Hindi nakawayway nga wire nga tapos tapos yung mo. Anya day tagi sango di mayan. Ayan, dako de mama. Di sango di balayo. Daytan, puno sa bali. Di ba kanti nga lote? So dayta. Oo. Uy, nagmayat iti, nagtakres na. Presko niya. Mayat din din. Panantay, no kanta. Yang kaldantay. Tikan tumatulog ni Presko. Dahil mati balay kang tinan, dahil mati pundar ko rin. Sound system. At least ang dati may pundaryo, dati importante, di ba? Nagkaping, itay. I would. Ay, nakatado mag-amarte na tiyo YouTube na palinyan din. Ado gam-arte na. Kung YouTube ay niya. YouTube. Channel. YouTube ko mo. La, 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 la. Hi, everybody. Tayo ag coffee.
Manangkal, gusto ak mampay nga ron na yun na pay. Yan na lang. Wala na. Dahito. Aan, sige. Ito na ba ikaw? Sige. Ay. Wala pa. Intuno pa sila. Ay, di USB chip ko ah. Ay, kapit yan. Ikot atin po. May magkira. Uy. Tapos. Hindi ko si Meme sana na natin. Ay, wala niya. Buwan. Yung wala pa pala kasi wala. Maya pa. May ano mo. Seryoso. Parehas. Kaya nagdalas kami sa kanya na busis. Ano mo naman lang sa bali mo. Ganun hindi ko na kon. Ano may kadi at imanta. Kanya tayo oras lang. Awan Ay, naman kuya ka mo. Anak ko lang lang taon. Nang karanding. Pag-programa sa ba. Anak ko lang yan. Uy, after lunch ko man. Natalaw na. Sika. Ang problema kanya? Nung Patulong ako pa ito alas 2. Alas 3. Oo, orang Mag-hindi. orang mada kami ng dalaga.
Super. Super siya. Wala. Sayang. Kasi kita nakakadyawan alin. Uwan niya. Matakto pa eh. Kagitan ko pa mo. Kaya mo, nakakuman niya. May pudya, niskot ma. Batak eh. Sayang ang gusto ko. Aba ko nga kukuntan ko. Sabi mo 1 million. Eh. Aba ko to. Nagsusugal. Kukumpor me. Oh, mabak mo tan. 40, 60. Ay, shit. Nipis. Unipistan ka ta. Chitra ko lang. Inom? Ay, nakanggas to ni 5 to 10. Namniman na sila. Sila. Kakmatan pa. Vietnam. Shit. Pati inom. Shit. Kasal na kasal. Kaya magpait na yun. Bayan. Inadukar na naman na. Doon kayo ano ba? Ha? Wala. Ano matala ko man. Manungan mo din may isang pa. May isang box. Manog may sa kargana di may isang pa. 20. Mura ka na. Pinti rin nagpaano ko sa alim pa na. Haan? Kung anong pizza to Kita lang naman na si Kargana. Nedaan ako. Ano nagboy po? Manam. Ano nagboy po yan? Sila. May isa. Ada talo. May isa. Nagkas digital lang. Sabi ko, amin ang tag. $3 mo naman. Bumatang kay kam kamutay. Ikat niya raman na. Napait. Bumatang kay kamutay. Naglapa man mo kamutay. Kumutay, bagas, Potato chips. Ay, potato. potato chips. Naglako tayo lang kami. Bale na dapat nagbirbiro ka May divert maikuha nagaman di. Ay, do may strike kayo. Pantas yan. Nagaplaya sa Pag mga walang may simpang. nagaplaya sa Ay. mga editore na. Ay, isimpayo pa, no, kasi no, may So strike. nga baba na bumaba man ito so kapag di siya man di baba.
Nagpalag-istro-istro dyan. Yan pailangan. Maganda tayo makalas 4 ang gawin mo. Tatanggal. Yes, ma'am. Ay. Ay, dansa po yung biskuit niya. Inuupan naman yun. Ay, natin. Nya nga biskwit, dati ko mahilo. Yala alis mo sa mulang, nagkapot na ba nga palapag? Jipita. Bagi mo niya kim ba nga palapag dito truan. Bakit ang TV na yun? Yala alis, ay nako, ka na nobeng. Nanang mo di sunji ni perdi ko sila. Ay, sino ante? Nakanana. Kita man. Kita man, Jay. Ang pabati mo ng timay ka. Ayan ko makita. Ulit-ulitin naman mo dyan na pintas mo. Ang ganda. Wala pintas. No, hindi Kuya, balance makita na naging picture mo yan tay. Wala pintas. Napintas ka gamit Tama ni na Ana. tagong na na. Pinambot ah. Hindi ubing ka. Hmm, Hindi ubing ka. Napala agong na, ano nang mayak. Nambot ah. Wala wala jilips. Kuna nga sukat kami tiyagong kinyana. Jilips ka di kinay launan. Una hindi Bakit balas. pinindadaan mo takinay man? Haan talaga nga. Pinengkis mo. Bimba City na ang kita. Isla ka nga DJ kontrabida nga ako. Hanga ni pa ni hindi na tayo. Hindi ko kinay lang ah. Ni Sherry Pai. Hindi na tayo nga pala. Makabukot ng lupa na. Puni niya na ganda di ayon. Ay, di ba kayo? Di ba ko? Data talaki na yan. Ni Elizabeth. Haan. Ani. Tingin na tayo. Uy, ang dati. Malal niya ti part na. Awan niya nante. Awan. Jay Samog. Kanan di anak ko na ta. Di ba ba? Di ba lungkot at tayo kan? Kaya dapat may Kanan Sakto tubig. mo ba? Na. Ay, ano mo muna. Napintas. Ay, di balasa na. Apo Kaya na tayo balas. prito. Sa bulig na. Lumama kayo lang tadi prito. Nagdagsang tumataga ko eh. Tatawan saan isang po mo nga ito ko. Laklanin na kung handa nga iyawin. Wala naman ako. Tatito si Lupin. Sabi na galak naman. Bananak yun. Banana kyo, why? Wan, bananak yun. Kanisag po mo nga ito bulalo. Tinaimas ti bulano ko daging taba-taba yunod na na. Una nga di gasit nga. Ada nga ti istro di gasit. Nagpik sa di speaker nga bluetooth na. Bagpay dati sa tinting biyanang ko na nga. Dinangag ko nga. Pero may nga mga biyanang di nga joke style nga. Kato, nilakay ko nga manugtaw. Di mga joke na nga di biyanang. Ito nga. Tingnan nga dapat part ko dyan. May mag-game YouTube ko naman. Di ba, di ba kang YouTube ko, di nga joke sa tangay mapo din yung. Ay, okay nga. Ay, mo susulatan nga eh. Bantoy ti ang tao. Wine, 6533. O, 30 minutes lang, nagawit din. Like the YouTube mo. Babak na lang. Na makitudok na ba ako? Kani awan. Ore no may apply ko diya kapansitak. I-apply yung ano nung kasi anggal. Awan na another 1 month man. Ay. Tanga nakalusot, edi i-apply ko tada di February apply garo nga nako. I-apply ko. Nagore ti 1 din sa 2 day. Ako pa indilik ko lang ko DJ ko. DJ lang ipaising yung lapso. Nag-apply ka na yan. Nag-reply ako. Yung title na di. February 11 ang araw. Nag-apply ako edi ko Tadan. March 11. Kalandan. Awang nga ro, ang ko pa ajak pa nagidilig gamay, tindilig ko lang DJ lang ipaising yung lapsong. Tindilig ko, hindi ko na adalat ta. Ay, nga ba? Tindilig ko amin ang music ay. Ang nari. Agwak man no dato April 12. First time hana na ako. Awan han. Tada pa ila kano. Kaya ko na Ada pa. Gista aga pila nga ita i-video ko man di pag-record ako ma. Nag-delete ak to. Kuya pa doon. Sikan dito yang ororayan ka. Nagtanga na ko. Ay, nakanta. Muman ko ah. Muman dagay music mo ta i-upload ko mat. Nakanta nga ro. Tatan ama riwada. Upload ko di sa Bali. Sa bali, mga YouTube mo. Ada pakboy. Pakbot. Pinakboy. FM drama. Bagi ni. Bagi na pa jarad dyan. Bagi amin lagi mangkukuha nga roti. Bagi na pa GDM nga nag-upload talo abyanan. Ay. Sa dagiday.
6533 labas banang. Pati di babae nga di, ako na yung taga Hong Kong. Sa din siya. Ni Mitch. Payajak makikita ni pare Inteng. Kasano ang makitam, kat inaldaw kamot amapan ije bangkag. Kanayo na kalumabas sa balay da. Ang awamay. Ada siguro ije barangay haul. Lumablabas ang ngarod ije barangay haul ang amjak mo't makikita. Apay aya apakarikutam. Uray saan mo ang makikita. Basta aramiden na, titrabaho na. Kaya't ko ang makita Nuulim mawa di kalbuna. Mapantakit din ije bangkag, tanay, ado ti imula ta. Talkwar. Lalaki ko. Lalaki ko. Sige, lalaki. Pare. Ito ka. Yay. Balik. Ikot na to. Ada kwartam, check? Awan nga raw. Ay, mapasadaanan. Panunuta ka sa anak kong ngagkwaraw. Ha? Ay, sabali mo yung baga. Ano kasta, anak magagbaduay. Pampanunuta ka sa anak kong ngagpasada. Ha? Ang kagday ang makapirikaw. Ay, pati day ang tatanis-stricto na. Oh, nakita rin niya $25 pa rin. Awan nga raw. Ay, mapasadaanan. Pampanunuta nga raw sa anak kong ngagpasada. Anya, iti aramida mong check. Diyak amaw. Agdamagakman. Aw, anya ti damagang tataba daw. Ayan na, di kapitan tayaw. Diyak mo no sa dino tinapanan na. Amam, no sa dino tinapanan na. Usip. Boy. Ano yan lang mo? Usip. Usip. Intrigain dati ko yung kaarak nila na. Amam, no sa dino tinapanan na. Kusep. Jack amaw. Dahita lang, tidamagay. Mala, panawang kayo. Tapapanak di tabangkan. Ay, nangatangag pa ni kapitan. Saan mo damagan kanya? Diyak amaw. Toy bad. Bagi data ko naman eh. Uy. Ano nga binawasan din. Talmag daw. Nirasan din na $25. Inyakar na jay kambalay. Hindi pa tayab na tatay. Inyakar na jay kambalay. Kwantay. Bad. Oy, taluta, uncle, taluta. Talo kayo? Taluta. Taluta. Karluta. Mapan kayo manggaya man ije bangkag yaw. Wan maray. Umunakan to yan. Tadala ang damagag kani Mari ko anak. Anya manen aya ti damagaw. Damagag, no apay ajak makikita ni kumpare ngenteng. Tila damagaw. Maray, agdamagakman. Anya dayta. Sige, agore agad liba man ka. Panawang kayo marunan. Ang agistili nga kalagimon. Hamay. Haan, tandi ako matan na. Ay, Nakatunga. Ang kagistidi nga kalagi mo. Sige, panawang kayo marunan. Tila damdamagam. Sige. Anya dayta. Ay, panawan kayo man langay. Napo, kawala nga rin. Tila damdamagam. Ay, Sige, di ka. nakon ko na malangan nga ron. Nga tumampay nga balaw. Tila damdamagam, ina malangan ko na. Sige nga raw, tas sumarunak to, kuna manay. Tapos mareg, damagaman. Wan. Kita ni kumpare ngenteng. Tila damdamagam. Sige, umunak nga rudan. Wait, sige, sumarunak taon. Maray, damagakman. Anya dayta. Apay ajak makikita ni parinteng. Ay, jak mo Saan mga mo ni Kwaraw no sa dinotayan na? Uray sika, di mo maamaw. Jak nga ron amaw. Sino nga iti makaamaw? Ni Maribanang ti makamaw. Isun ati pagdamagam. Toy manan. Toy manan. Napait yan tingin na nanam. Naramramanan, pulos. Ay, di na kainig ka. Awang mga nagpatinggan. Matay ganas ko nagbuya mo. Tijay drama na. Galambay. Kalambay. I-prom-promo na ikaping. Promote ko pa yun. Busi Kalambay siguro mo. kargano no sa nga puloy may sabat.
20 Lima lang. sa 20 or 25. Baka 500 din yung isa. 200 plus. Pay naraman ng pulos. Aglamlam mang samo, day ta kapitan. Ay na, di mo ibagati kasta. Aginggat di mo na panagnakan. Lima ba sa kao, niya balay na, hanggang mawan. Pagunyan naman ang ulo na nga. Namin ano ako, namin lang. Sila kawaw. Tama. Adyo ulo. Ni, apis lang natubog tinong. Islang na tinanong na ngay. Ay, so. Katulad. Dakas Jay, ma'am. Awan. Daka Di mo man. di Lagay dyan. sa ibaloy lang tada. Gato yung may lukanawan. Tabali. Madilawan. Ay nako. Aglamlam mang samo, day ta kapitan. Ayan mo. Di mo ibagati kasta. Kasi di ipusyo pa na sauna. Pag tinik-ulam ta natuluyan ka din. Ay, kaya matultularin. Ay nako. Aglamlam mang samo, day ta kapitan. Ay na, di mo ibagati kasta. Aging ga, di mo na panagnakan. Lima ba sa kao, niya balay da, hanggang mawan. Namin anon, ni mo ni. Namin ano akmatan alimabas Oh, di iya barangay hall. Wait. Lumawan lata. Namin ano ak pa yan, nalimabas niya barangay hall, hanggang mawala ta. Limabas ako, niya balay da, hanggang mawan. Namin ano ak mo tayo, nalimabas niya barangay hall, hanggang mawala ta. Kahit di talaang ayat ipapapanan na. Makitang mo't kuma. Pag sinabat kami kuma. Uno saan, nagdinong para kami. Ay Guys, sus! I-concentrate mo kit di tagmula. Di mo pa kasikuran no saan mo makikita ni Kapitan. ay una niya. Sa pa'y adupay, timulaan ta. Lalaki choir. But, Sige. Yan, sige man, ikaw man. Country. Uy. Awan na talaga ti makukwarta, Chip. Awan nga raw. Aginom ta ko mga, igatang iti arak. Awan mo't nga rin ti mapasadaan. Ay, di tataburong ti lumabas. Naggapumanan ni bangkag na. Umasidig mo dito paradaan. Nay, agawid na kaon. Agam mada kayo pa lang dito paradaan. Nagururay kami nga rin diti pasahiraw sa gingaita. Awan pa'y napasadaan, may. Ay, umaya man nagdamag. Ano ti damagam? Nakita yaw ni kumparing ang kapitan. Iso man ang tidamagan nyo ko, di na magyo tay bigat. Nagtal na ka. Nagdamdamag nga rin ni tata ba daw? Kitwin Mike, daki sa iya tagdamag, kusay. Mayat ti agdamag, tata. Iso Mike, Di mingarod mo ti ayan ni Kapitan. Amaw. Amok ti ayan na. Chip, amam. Kasano mga amam? Basta, amaw. ay katibagam nga rudin na. Ayan na, ni Uncle Mau, kuwaraw. Sakbay asong batak ti saludsud mau. Kwarta pa'y. What? Kwarta? Muna. Kasapulak ti kwarta. Money down. Ay, wan, tatabadaw, money down. Manungay. Mano nga ti singiran tao sa Sikaman, Chip. 5 kasutain. Fixed price. Ay nagnginan, awan tawar na. Tatawaran ta ka din ni tata ba daw? Anya ti mako na mo sa Kung na mga rod a fixed price, di awan tawar na, Chip. awang kano tawar na. San mi akaya ti agpatawar? Ay, awan samot tili magasot ka. Kita man. Hindi na kitaan ng tiwalit na, Chip. Oy! Ondo ti kwarta ma. Ay, ada magayam li magasot ka. Agbayad ka nga roda, tatabadaw. Agbayad ak. Ani? Agbayad ak. Agbayad ak. Ito, mama. Sige, agbayad ak. Man ka. Agbayad ka nga roda, tatabadaw. Agbayad ak. Ta kayat ko amamuan no sa dino tinapanan na dayta akong paray. Dayta, 5 gasot. Ap! Ada kwartatan. Inta na ginaom usay. Internship. Ot, aguray kayo ah. Ah, Umanaw kayo na diyo pa mo na ibaga. No ayan na Jim. Awan nga roda. Kung nakabiro ko, kemet niya. Uy. Ay, nakadini. Ultsong gamin niya.
Kasi, Uray kayo ah. Pumanaw kayo, na di pa mo na... Diyan na tama. love me forever, love you forever. Love Ay! you forever more. Ano naman? Unsa? Ay, wun. ko siya. Uray kayo ah. Pumanaw kayo, na di pa mo na ibagano sa dino tayo ninteng bating-teng. Ayun gaya ma. Ah? Aw, dahil titisungbat na tataba daw. Iso di mo makikita ni Uncle Cow, gaputan na pan nag-checks. Anya, napanag-checks. Unta ta. Ano? Nagpintas di chicks na. Aya, isumulagaya madya kung makikita. Ta napangayam nag-checks. Yung ka maginuman, tataba daw. Eh no man. The checks. Hay, kuno naman. Kunakay. Isumil lagayam, kidagkan niya, chi. Lukom lagayam, ni tataba daw. Oh, di at kwartatan. Nalain ka, ah. Napanunod mo, dagos dyan, rason na. Imala kamin kini Uncle Cow. Tapos ano ngayon nagdamag tumanin ni tataba daw? Di mang panunot naman ni iti sa bali arasunta. Ay, sigurado ngagdamag day jay. Ada follow up di sa lunsod na. At daa. Isungad dan tumanan kwartata. Nagsat takiday. Ibusan tantay, arak ang pulutan, chay. Ito'y bad. Amukon. Amukon. Anya ti amaw. Ay, basta amukon. Isumulagaya madyak makikita na nga inting pating-teng. Anya ti amaw kunak. Amuk nga ruday. Ha? Makitam da ito'y pinalsig nga isungrod ko kumaaba dong. Apay na ita. Ipang orko kan ka da ito. Ay. Kun ka nga. Ipang orko kan ka da ito ay. Pang babae mo di, kantaan. Ano ko tilalaki na dito ko? Makitam da ito'y pinalsig nga isungrod ko kumaaba dong. Apay na ita. Ha? Ipang orko kan ka da ito. No di mo ibaga no anya ti amaw. Sige ka. Ay, nasakit mo na ita. Ay talaga. Anya. Ibagam mo no saan. Wawaway. Ibagak man lagay. Amukon. No apay asaan tayo ang makikita. Dahil nga inting bating-teng. Apay, papapanan na. Mapanag-chitex tuyang. Pagchichiksan na. Ijay ili ah. Nya. Kunak kay. Hadamanan kalukwan nga aramidin na. Kahit amo ka din, dagiti taga-kabildatan dayta. Ay, jak amo ah. Apay, ipakamom ka na kwada. Kwantoy. Bridge 9. I will. Samala di I will if you will. Ada mo, I will. Bridge 9. Maray! Ayan, di ba? Wah. Nagidan tamat Ewan niya. nga. Kaluklukat ko pa'y laang dito tersedak maray. Siyak ti agbuena mano, maray. Di mo utangan tilakok Malas nga buena. Mano. Pero naman na, di ka pek na samsami. Bodi yan. Hamad. Dakpayan mo raman na. Dautang na di. Amo man sang kay lagip. Amo kalusan kay lagip. Malagip na. Nya nga iti panagkulam. Bakit mo mainom ko dati kung mamonetize man niya. Mamonetize. Manong nga di, kagana sa kulo niya. Gurata kita man. I-reply na ni Ma'am. May isa nga Utangan variety. tilakok Anda ni may sa black. Mano nga bulan nga ino kasyay. Pay na ramanan. Mano nga bulan nga ino kasyay. Ang mga kontakal na mo. Bayag mat Ay noon mamonetize kay mabayag nga bulan. Ay Ang tanong ka no makapina DJ ka mamonetize ka noon. Wala na. Kuna nung si kapiti bumaya. Ay, Hindi mo utangan tilakok Malas ti buhay naman no utang. gumatangak maray. Ngamsak bay gumatangak. At dapay istorya. Na. Oray la dumakkel dagita matam. Mayat sa ti istorya ma. Ay, talaga mayat. Sige, denggam.
Ay, hagi display ako may tilakok ngam denggak mampanay ta istoryaam. Anya day taya. Ni Kapitan, adda kanugayam chicks na ijay ilay. Anya? Isumat lagayam asaan tayo amakit-kita dito. Tama pa nag-chicks. Ay sus, kababain mo't unay dahitan Nakadamagam mo. Kini ba dungkaw? May samat at chismoso dahil di abadong mau. Ay sus, numero uno amaray. Labas lalaki kwar. Bumayag. Iya, gue deh. Sabar ini deh. 11. Ini. Chip, makit kita ti sumungan anak ay. Nimot tatabadong dayta. Mapan manen siguro di bangkagnan. Sigurado ata nakabaklay mo't iti aradaw. Sigurado ngagdamag dayta. Damagan naman no ayan ni kapitan. Kitain taman magdamag ngagpaisaw. Tatabadaw! Dumagas ka pa dito paradaan miya. Talaga dumagasa, Kwarog. Agdamag ka niya, tata. Nay, kasanong nga mo? Mamo ka. Sige, agdamag kan tata ba daw? Sa dino tayo ni kumpare ka, Kapitan. Chip, sigan ti sumungbat. Amok ti sungbat na tatabadaw. Ngamjak sungbatan, no di kag bayad. Agbayad ak manay. Una tata ba daw? No money, no honey. Kunada nga raw. Tili bagbagang mate. Lagi ni English ka manan. Ay. Kamali nga raw. Kamali Manong- pa mate. Ay, sorry. Nagdapon na, hindi nga kapikala ko riyan sa amin. Uy. Takpay naramramanan. Ito, pay naramramanan. Iso mo lang yung kapsul sa amin, sa balay. Kapsul. Ayun lang. Nangina mo, inukom ng mga purpose data, 12 may isa, 20. Pay naramramanan. Tili bagbagang mate. Wala, James. Lagi ni English ka manan. Mystic pay mate. Ah? Ay. Ano yan? Kasta. Ano ti bayad ngay? Agbayad manan. Ay. May nati bayad ka. 600. Paliwag, ano paturugan na? Ano paturugan? Mayat ang pang puyat. Pang edit. Ano pang edit ah. Pay naramana. Mo pa edit ah. Pag-replay pa mo lang. Diyan pa. Ano nga ta? Naginting kayo man nubigato na. Naginting kayo man May kayo nubigato. makiwat wat kay DJ sampas pa. Ay, bang kasar niya nubigat. Doon sa amin na nabigat. Diyan kayo rin. Sabagay Tay, kami oh, jabalayo. tay langan, tay mangal daw dyan. Sabagay kami jabalayo. Kasinsing ko. Ada Pascual. pag mita ko, pagkarga mi. Ay, wala tuloy to. Karnay. Ito ba? Tay mangal daw dyan. Wan, tay mangal daw dyan. Damot tayo Hindi no ba? record tayo lang nga nabigatan. Sa tayo agawid nabigatan. Oh. Diretso. Ewan, Gisambot kayo. daman niya laking ting kulit apitaw. Hindi kambalay makanyak. Kambalay. Pag-speak ko na. Hindi bagbagang mic. Lagi ni English ka manan. Mystic pay mic. Manungay, ti bayada. 600 lang. Ni nagla ka. Apay ni Mila. Kahit Niminan to pa iti gasolina kan spare parts. Iso nga yung panginan na mata na tataba daw. Ay, una yan. Mala. Agbayad ak. Ti 600 pesos. Uha. Dayta. Wow. Daman igatang tan iti ara ko say. Kahit, ayan na nga, yisong ba sa ludsud ka? Ni uncle ko kay Nagbayad ako ano ka? 600 pesos timbayad ka. Saya atam ti sumong pachip. Sige, sige. Sige. Ni uncle ka masadot ka nun nga kapitan. Ha? Pudno day taki nun ha? Wan. Iso ka na yon nga awan ije barangay haul. Yes! Gundaway kaun. Kapitan Badawng is here. Siya kaun ti sumukat. Na. Ala ka, Chip. Payakas deti imbagam ka ni tataba daw. Inta kiti ang hinaw. Badtoy. Patoy. Labas. Sa balik ka di akapijintig ko kung kunan sa mo yan. Ano sa skina? Nag-order ka, Mike?
Maramagan na ka. Kapay naramramanan. Diferensya kada kayo, mga talent na. Batuin. Anda ka nagtalent dita. Anda ka kan. Naipilpil yan na. Kumpare ka mo pa naman. Ay, Kumari ka kumare. tayo. Nay. Ay, mali ah. Pigsa mo rin. Sabagay. Nay. Haguray ka to yan. Ito pinyabis di kasar na yun. Nay. Haguray ka to yan. Apay, anya tinakitam. Ni pare inteng. Adamay, iya unag ti barangay hall. Kunam, agikaten na kapitan. Isumay, ti ko na dako araw. Pare pa daw. Nakita na bagayam. Umaya kon paray. Apay nga ibagbagam ka nung agikata ko na kapitan. Wine, imbaga kon na dito'y inti. Mali ah. Wan paray, imbaga kon dito'y intiro. Kadua kay peng script ni. Lumlay. Salang. Napasumangbot. Apay nga ibagbagam ka nung agikata ko na kapitan. Ay, wan paray. Imbaga kon dito'y intiro. Ako bildatan. Nagkunawa. Kwa bildatan mo diba? Dapat dalan. Apay nga ibagbagam ka nung agikata ko na kapitan. Ay, wan na paray. Imbaga kon dito'y intiro. Ako bildatan. Nagkunakan ka? Dako araw. Ay awan kinapuno na dayta. Imbagang pay kanung agchichiksak. Kiti sumit imbaga dako araw paray. Hindi ko arog amit tinagapuan da kita kambali nga istorya. Wait, paray. Kat nagbayad akpay kada kwada. Impangida na pay nga ron, tibinayadak. Ay. Ngimmi na ka doon, paray. Tangan na, madi ah. Basta iya ko na. Impangida na pay, tibinayadak. Tangimmi na ka. Thank you kadagiti nagbuya iti live tayo ita. Thank you matapo. Kadagiti nagpatayab. Nagpatayab Ay, iti ni- nagpatayab. Damdama ka. Kailan daw dayo may. Thank you, ma'am. Impangida na pay nga ron, tibinayadak. Ay. Ngimmi na ka doon, paray. Ha? Tangimmi na ti crew daw. Aya! Lalaki, chip kwar. Ay, ni chip kwaraw, kapitan. Awan amok dita. Pabasol ka, pabasol. Kat no diniktaran na. Eh, di kayo nagpinabasol. Dua kayo nga dabasol na. Ha? Ay, wine, dua kami, mate. Anya? Sa dua kami nga iminom iti ara ka ginatang may. So, adwa kayo madusa. Ha? Inton maminsan. Saan kayo nga agis istorya ti sa... Ne? Inton maminsan. Pantayan nyo lang kita, message ka na kag ano, wala lang itong recycle. Dahil ka. Anya, Alam mo, dua kami hindi na nga kanya. iminom iti ara ka ginatang may. So, adwa kayo madusa. Ha? Inton maminsan. Di kay agis istorya iti saan apod na. Toy, last. Tayon. Pwede tuban. Tayo kinayag pa isaw. Ado, anya oras ka sa paray. Mawan, ano na pantay ako pag siyun na tayo ah. Sampal. Warag. Tuya. Igagagaran sa medyo pare inteng. Tigkaralabas ito'y balay. Tuya. Un nga raw. Adamot sa bali ang mabalin na pagnaan. Dito'y paisango ti balay ti pagnaan na. Inton kun, masabat ko manay. Talagang talagang Arthritis. Napagagawin ng tinam na baling paluwang sa kapya. Ay, ang pagkataka nun. Talagang Ah? Tagilugan na. Ay, siya magkasablan. Paglugan ako. Sablan. Inton kun, masabat ko manay. Talaga kat. Ni madi. Ada dyan lugan mo, di palalay sa batan na mo dyan. Ay, Sa mga ataman ng dito'y usapan. paisango ti balay ti pagnaan na. Inton kun, masabat ko manay. Ay na, talaga nga iranranta na. Tapno saan kan nga agreklamo. Asaan mo ang makitkita? Ha? Ruminak. Nanyamatan. Rumanik na. Reklamo kan to mga min reklamo. Paring Lasing. posib na ala natin por diyan na yun. Manungan yung 25 mo niya. Diyan Times Asaan six, mo seven. ang makikita? Ha? Reklamo kan to mga min reklamo. Anya! Pwen kampay nga umunano po nung ano sa. Ay na, tatabadong. Inton maminsan, saan ka basta mamati kadagiti istorya.
Penkampay nga umuna, nupod no one no san. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Napat. Ay na, nag-screen na ato yun. 33. Ampay na nalpas. Ay, gagawin ni Paning Datay. When? Dito. Tapos nag-awid mo niyang tihinan. Ay, kanak nag-awid kumutan. Sige, Uncle. Ano ba yung series na? Ginggana, Lagi 2,000. Naklamaan niya bigat ha. Kapag gay at isa. Ano ba ginuno? Nasinsin mo? Pas nga ito pangkawi. Anya data nga script nga eh. Lonely data?
ID 3067. Adan ni Carlo. Bangon ko man di baba. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan nga Anthony. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sapay lakumata nakaradkad kayo adanunan to'y surat ko na naman namin. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siyak ti inaudi kada kami nga agkakabsat. Binig a profesional dagiti upat a kakabsat ko, gapo iti panagsalukag dagiti dadakkel mi. Siyak lang ti saan a nakaturpos kada kami. No apay, iso ti innak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Anthony. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ayo. Guray man tayo. Ano ba gali? Jisha? Jisha? Makanya ko ng kasinapo Diyos. Bilang pagmanan. If I see you outside, Anak, ang pahinga ron dahil Marta. Tananang ay ta. Lunget ka sa uda. Jessa po Marta. Jessa. Sindex, itong turtulong. Matang ka dyan, Plumosel. Anthony Jess. Jess agayam. Jessa. Siya kung timang bayad itikin nanta dito kantin. Agyaman na. Ang mga naikabil 28 ba din nga to? 26 mga mi. 28, 26 ko na ni. Kabil na ah.
Ano maestro ako nun niya. Siya kung timang badi ti kinanta dito kantin. Agyaman ha. Arak ka man yan asimrak dito'y pagadalan. Anya ka diti mapaspasamakan ka, Anthony. Sipod na barkada kanday Bert. Nyamot din. Anya ka diti mapaspasamakan ka, Anthony. Sipod na... Allah! Sipod na barkada kanday Bert. Sipod na barkadam day di abay. Saan ka matan asumsumrak iti klase tayo? Abay ka di pakibibiyang ang amin agaraw ko, ha, Jessa? Natural. Ulo. Pakadago sa ako. Bultigi. Saran! JC. Sipod na barkadam day di abay. Saan ka matan asumsumrak iti klase tayo? Abay ka di bibiyang ang amin agaraw ko, ha, Jessa? Natural. Biangan ka, gaputan nobyo ka. Kan may isa, nabaybay amon ti panagadal mo. Kan naidrap ka pa yan kadagiti kaaduan a subjects tayo. Anya ka di, Jessa? Huston tayo sa Huston tayo sa Pang 1 hour na ito eh. Kan naidrap ka pa yan kadagiti kaaduan a subjects tayo. Anya ka di, Jessa? Sumardeng ka man na sumanao. Dagiti naganak kuntupay. Sanda nga ibaga kanya ti kasta? Anya ko man usana ka sumsumra ka? Una yan. Siyak lang arudan ti concern kan ka. Siyak pa'y gayam ti dakas. Sorry babe. Ngam, jacket nga minabibiyangam ti aramidak. Oh, orasan ti sumaruno a klase tayo. Umaykan, sumraktan. Sika lang ti sumrak. At dapay papanan mi kini Bert. Ditakan. Anthony! Anthony! Agsubli ka ditoy! Pimanaw laktan. Imbaglangan ta nakahalata pa iti supply. Nagmeti kas to, friend. At papastang agdroga. Winbert. Nagmayat ikas to yabiyag. Nagmayat tirik na. Ado pa dito eh. Saan tama ibusan? Ayos nga Rod, Bert. Mark, filtered. Nagatal di ulo. Hello, mama. Kasapulak ti 20,000. Ipatulod yung kumadagos. Saan ka di akapat patulod ko laang? Ada field trip mi nga jay. Patulod laang ni Papa. Field. Saan ka day? Yang anod, Patulod lang di papam. madlaw to na. Di gesak, no ag transition. Kubing, Uy. saan ka di akapat patulod ni Papa? Una? Hello, mama. Kasapulak ti 20,000. Ipatulod yung kumadagos. Saan ka di akaipat patulod lang ni Papa? Di na panalawas. Ay, niya. Matitins. Ay, may sa oras tata. Kasapulak ti Sige lang. 20,000. Ipatulod yung kumadagos. Saan ka di akaipat patulod lang ni Papa? Di na panalawas. At the field trip mi jay. Field. Tagtakal mo tanday tagatad. Lunya,
Ang field trip, hindi ka 200 labalon mo. Mga Bernard. Mangipaikan ka. Patulod lang, di pa ba may ginapanalawas? Ada field trip medyo Manila, mama. Iswa ka sa pulak tidak kalagatad. Nagdakkel mo tanday tagatad anak ko. Ang sige, ibagakin ni Manong mo a Bernard. Tay supay latimang tadkan ka. Intun bigat ko man, mama. Sige, Anthony anak ko. Ibagakin ni Manong mo, tay iso timang idagaskan ka. Gamne, pangaasim saya atom ko mati panagadal mo. Si kalaangan tinabat-bati nga agad atal. Iso nga ipaay mi amin akasapulam. Wan ka di, mama. Di kagdanag. Addan to anak yung arkitektiw. Oh, Ne? Sa baligam dito Bert kan Bernard? Ay, Diyos ka. Sa baligam dito. iso nga ipaay mi amin akasapulam. Wan ka di, mama. Di kagdanag. Addan to anak yung arkitekto. Basta, ulayag ti kwarta daw dawatag. Anthony Bert. Manong. Manong ka naman. ko na naman. Sige. Talaga nagmatikas to eh. Nag-level up ta pa yan. Saan lang ang ating ama? Ito Hmm? ka pala Baitan. kititiwan, Bert. Ayun, hamu. Niyakin di dahil timot nga ni Kwan. Tong. Bernard. Nag-level up ta pa yan. Saan lang nga na marihuana tiyo sa lanta? Anda pa yan siya buta ita. Man, Bert. Kakaisuan na alaho siya pa kita era. Ay, kulangan ko, kulas ko man nangalak. Tita kayo, tuparaya ka. Ito nga nagriga. Man, Bert. Kakaisuna na ala kong timpatulod na mamakan papakwarta. Iso nga papastaman na nita. Dita kayo! Jessa, anya teraramidam dito eh. Kala. Jessa? Ay, Ano napanigisa. na ridda. Amo gayam. Nagluka lang. Tuni, kunak ang arod. Yung agamin man. Anak ako, nakunukuha. Uray siya. Dita kayon. Timbaray ko na. Uray siya ko na narinda. Baldige. Kakaisuna na ala kong timpatulod na mamakan papakwarta. Jessa, anya teraramidam dito eh, ha? Imayak dito eh. Gaputa saan ka ama kontak? Dita kayo! Bert! Saan ka na simsimrak? Anya tar aramidan nyo? Apay kastoy ti angot day ti boarding house mo, Anthony? Di ka makibiyang dito eh. Arig na awan nakitam, ha? Anthony? Agar aramat ka ka din iti maipalit a droga? Ha? Anya day ti anasumok mo? Pangasim, babe. Saan mo kuman nga ibagbaga dito iti sa bali? Liklika kung ti agaramat. Lakit di karam. Kaumak bubog ko. No orto. Box Bernard ko na naman ito. Pangasim, babe. Saan mo kuman nga ibagbaga dito iti sa bali? Ikarik. Liklika kung ti agaramat iti droga. Basta saan mo nga ibagbaga iti sa bali? Kang runahan ka dagiti pulis. Ay ayatin nak, saan ka di? Wan, ay ayatan ka. Ngam saanin nga umno da ito'y ngar aramidam. Bernard, inatural mo na lang, manong na dapat. Manong, Anya tinararamid mo, Anthony. manong, Imbaga kanyak ni Jessa dagiti aramidam. Nasursurum gaya man ti agaramat iti maiparit a droga. Ken nagikat kapag ayam. Wanan di ato yan. Wan nite. Man kalak na road.
Mayat day to yun nga drama. Nasursurum gaya man ti agaramat iti maiparita droga. Ken nagitkat kan. Anyamit tunay! Nagkatak na rodon. Nasursurum gaya man ti agaramat iti maiparita droga. Ken nagikat kapay gaya man ti pagadala niya. Sikat ti paborito da papakan mama. Tultulungan da ka. Tapno makaadal ka. Ngem kastoy lagam ti araramidam. Pakawanan dak, manong. Ikarik, agbalbaliw akon. Di da ko may pulpulong kada papakan, mama. Siguradong agpungtot da. Tanya ko matinamnama. Madi? Pag aramatan ka matap no, mga ibagbaga. Data. Ang kapay ti chicks mo, kayat mo. Tanya tinamnama, ma? Siya. Di da ko may pulpulong kada papakan, mama. Siguradong agpungtot da. Tanya ko matinamnama. Nasken amaamuan ni papaday ito yung araramidam. Mangibabain ka. Siya. Siya. Ading ko, anya tinasumsumok mo. Nagad-aduti. Tao na ngamin. Anthony, anya ka din dahi ti anasumok mo. Saan kami ang nagkurang iti suportakan ka? Maipaay amin na kasapulam? Ngam nagbalin ka matan nga adik. Pakawanan da ko, ma. Manang. Idida kami ti agad-adal ka ni Manong Bernard. Napadasan mi ti rigat. Agtrabaho kami iti bangkag. Tapno ang dalaang pagadal mi. Nagasat ka. Taidisikan ti agadal. Nakalungaw mo't basit da papaken mama. Katbayad nga awan ti pamilyami. Nakalungaw mo't basit da papaken. Nagasat ka. Taidisikan ti agadal. Nakalungaw mo't basit da papaken mama. Kat itataawan pa'y pamilyami. Kaya't da katulungan. Isa ano anya tikid dawam, ipapaay mi kan ka. Aklunak, ang naglablabasak, manang. Sapay la ko, ma. Tay kandak iti may sapay agundaway ko. Padasa makasarita ni Papa. Ngaminton bigat, umay da kan sukunan. Awatem, no anya man ti ipaay na apan nusam. Nikat ko pa nga may isang nga bugbog to sobrang. Ay, iso? Makasta nga talaga, Pimang ka. Talaga nga mapatay da ka. Anya pala ti pagsaritaan ta, Anthony. Di nakmatla kabilangan anopiam. Sipod na igumon kan iti ado abisyo. Uray ka di si ka, babe. Kaguran akon. Dagiti kakabsat ko. Danda ni laksiden dak. Gapoy tinagbasulak. Agyaman ka. Ta sa anak-anak diretso kadagiti pulis. At dapay panawin mo ngagbalbaliw. Ngam nakaikad da nga kon. Anya ti kayat masawan. Manipod ita. Breaktan. Oh. Adun apam magbagakan ka. Ngam awan timpangag mo. Ngam sa bagay. Dagitin tupay mismo anaganak mo. Linokom ina. Siyak to lakit din anopiam lang. Jessa, pangasim. Di na ko may break. Ikarik, agbalbaliw akon. Ikagumak alipatan namin na bisyok. Basta di na break. Naladawan ti amin, Anthony. Lipatan na kon. Katkasta akmat kan ka. Agbalbaliw ka para iti bagim. Kan para iti masakbayam. Pangasim, Jessa. Si kalangan tinamnamak at tumulong kanyak. Pakawanan na ko makadagiti dakas na inararamid ko. Sige, Anthony. Mapanakon. Kat ulitan. Agbalbaliw ka kuman. Bridge,
Yeah! Yeah! Awanan kayo tibahin! Yeah! Ano yung nangyari? Wala ko, no? Iman. Ay, putik. Art. Oh, Bugbuga garo na anan. Sige, dalawang lang po. Maminsan. Mugbuga mo kiday. Sige man. Hopja, Yuri la matay. Saan gaya mo dito din? Oh, Baba, Uston. masay-saya at pa'y kumana na tiliw ka na ibalot ka. Tadi ka nagbalay na sakit ti ulo. Baba. Uston, Arturo! Nakaasin ti anak mo! Gaya mo dagay. Arturo! Dadugam ni mama, baba. Parting na yung gaya nga, Marta. Arturo! Agboy-buya ka makas na idol na kami. Ang dagang Marta na. Kaya nga naising-singat. Ninalap nan man. Ay, ngungula ko man. Oh, payat! Ay, likod. Ijuan mo matanan ilakay mo. wala siya kang kabarok. Naka. Tanda dito. Bagi namin. Bagi namin. Rural. Ay, barok. Sakit ti ulo. Oh, Uston, Arturo! Nakakaasin ti anak ta itinamayam! tinaklapdan, Marta. Kaya't kung kay paparte pungtod ko iti na ito yung hawanan pa ina. Kaya't kung ngay kan iti pagnakman na ito yata. Tiapok, agad adala na sayat. Ang gayam, sa balin tinasumok na. Kano pa? Ay, kasano pa? Ijuan mo lang kasi sayang ba't lang ijuan na awan bayad na. May isa lang. At masasagisa kayo dito. Di, itad mo ka na, di bayad na. Well, Dual na lang tao. Sa balin tinasumok na. Kasano pa'y amatungpal na te kunak? Madi, kasano pa iti amatong pala ti arapap na ang balin. Madi, last. Di ko. Ay, amat agbalingan. Balin tinasumsumok. Kasano pa'y amatungpal na ti kunak nga agbalin nga arkitekto. Kat adik matan. Agkalma ka kumala ang lakay. Pangasim. Si kalangan ti sana nakalpas ka dagiti kakabsat mo. Ngam dinadal mo ti biyak mo. Mi. Gaputa sinayang mo ti gundaway mo nga gadal. Agkardin kalangan, Anthony. Papa, diyak amot yung trabaho iti garden. Sa anak mo't anasuruan idi. Sursurwam ti amin na trabaho. Uray na rigat. Agkardin kalangan. Imbes nga agsubli ka iti syudad. Ang mga nobisyo manan ti sublyam ijay. Talaga ka di asaanan ang mababawi. Saanan! Wen, Di kala ko man si Ma'am Sampitaw, Marta. Ano na mabawing pa ang damo niyo may sa gabi di. Marta. Ang mga nobisyo manan ti sublyam ijay. Di ka lang kuman si Ma'am. Ay, ito pinabayag mo. Nakakarutan ng bayak na Ilang sa pinagadayo pa ini. Ang mga nobisyo manan ti sublyam ijay. Talaga ka di asaanan ang mabawing data desisyon mo. Sigurado ang marigatan ti anak mo. Dahil tatitid ko adusa na tapnagnakam. Sursuruan na ti agrigat. Tapno dinomit ko. Nay kumot. Surs... Marta. Dahil tatitid ko adusa na tapnagnakam. Sursuruan na ti agrigat. Kan tapno di mo met ko na, Anthony. Mangalak iti kadwa mamangisurukan ka. Tapno agtrabaho ka iti daga.
Narigat at talaga ti aggardain, baraw. Agtong palaklangan iti kayat ni Papa, Uncle Juanito. Tasyak mo tinagbasol. Saan ko ang mababalaw ni Papa iti desisyon na? Masyanak kan ka, baraw. Ngam binilin nak ni Papa, masuruan da ka iti amin at trabaho dito yung gardain. Ikaguma kasuruan, Uncle. Baba ni ti panaggardin ko. Mailiw-liwag ko matanti panang-i-break kanyak ni Jessa kaayan ayat ko. Ikagumaak ti agbalbaliw. Kat sapay la ko ma. Tamak bika kumatag kita kamin tupway. Kat sapay la ko. Kita kamin tupay. Ikagumaak ti agbalbaliw. Kat sapay la ko ma. Tagkita kamin tupay kini Jessa. Mayat day ta planong baraw. Kat ano samlata ati agtrabaho. Numakita ni Papam ti panagbalbaliw mo. Ang mga no ibabawin nanda ito yung desisyon na. Amok, adda plano na para ken ka. Uncle. Malang araw. Iring pasta ti trabaho ta ita. Tasabali man na yung ti trabahuan ta inton bigat. Antoni. Marta. Mama, kastoy gayam tirik na ti malugi. Nasakit itirik na. Talaga akas ta tibiyag tayo agardinero, anak ko. Idi nang rugi kami ang naggarden kin ni Papayo. At damat dagiti panawan ang nagsasaruno ang nabangkrap kami. Saan pa nasubot ti gastos mi? Ken awan ti mabingay mi abayad ti gastos mi kini Uncle Juanitos. Anya ngay nga ro, anak Bayad ti ko. gastos mi. At damat dagiti panawan ang nagsasaruno ang nabangkrap kami. Saan pa nasubot ti gastos mi? Dakdakkel ti gastos mi. Ngam ti napaglakwan mi, mama. Anya ngay nga ro, anak ko. Numalugi ka ita, agmula ka manan. Kasta tinararamid ti amayo. Aging ga nagsasaruno mo ti swerte na. Kat ininot asimmaya at ti panagbiag tayo. Ni Papa. Saan na ka di ako mustahan? Sipod imbaon nak nga garden. Di nakpay sinarsarong karan apulos iti pagnanaadan mi kini Uncle Juanito. Siyaklatan ti mangidanon iti kasasaad mo kan kuana. Ngam ipasigurado kan ka, anak ko. Ipatpatag na ka ni Papayo. Bernard. Kumusta ka na din ko? Naminano ka mata na nagmula. Saan ka kadi marigatan? Aklunek. Marigata na kay didamo. Urayak lang makasangit, manong. Gamit ha. Ininot mo tan anabaalak dagiti nagduduma at trabaho dito yung garden. Anos lang ading ko. Urasan mo pinili da ito eh. Isumot nga mintikayat ni Papa. Wan manong. Ingkagumaak nga inikat dagiti bisyok. Kat saan mo tan nasapulan ti bagik ti may parit ang druga nga. Rumbang laang diat ah. Druga. Iwanan. Di may parit ko mga babae no. Kala. Tak pati ba. Wan manong. Ingkagumaak nga inikat dagiti bisyok. Kat saan mo tan nasapulan ti bagik ti may parit a droga. Rumbang lang, Anthony. Ipakita mo ni Papa ti panagbalbaliw mo. Tapno masyan tumadlakan ka. Agyaman hak. Tanapukaw mo tan tiguram kanyak manong. Iti ba ti panangibabain ko iti pamilya tayo. Tinapatag kita, agbalbaliw. Kan mamiris mo dagiti bintot mo. Agyaman hak iti suportam kanyak manong. Siya, Siya, Anthony. Anthony. Siya.
mo iti garden? Marga! Marga! Anthony, agina ka pa iti trabaho yu iti garden. Apay manang. Awan matlaw na iti trabahon mi ita. Oh, di apag iso. Inton Huwebes, agkasarti ka uy. Kiti. Kasta ka di mang-ang. Oh, di apag iso. Inton Huwebes, agkasarti ka ubingak akasinsin tayo. Ni Francis. Saan mo anaabutan diti lugar tayo? Gaputa imakardan iti syudad. Kasta ka di manang. Dumarat. Dumarar. Dumarar ta raw. Saan mo anaabutan diti lugar tayo? Gaputa imakardan iti syudad. Ay, hindi Kasta ka di. Pingnikat nga hindi kat hangakat di. Saan mo anaabutan diti lugar tayo? Gaputa imakardan iti syudad. Kasta ka di manang. Dumaray tayo amin. Kasapulan mat nga agariwaksay ka. Adda ka la dito garden mo. Sige manang. Ayabak dagiti kakadwak nga gargarden. Isuda lang mo tinagbalin na barkadak iti manon atawin. Uray man nalon ka laeng. Orno samot at ibagim ading ko. Tani, nusobraan ti agso. Uray man nalon ka laeng. Orno samot at ibagim ading ko. Tani, kasla di ka matagdigdig, usan. Nakaro kayo met manang. Ala, uwen. Tung palak ti imbagam. Ayaw, malamang makatuturo. Nakaro kayo met manang. Ala, uwen. Tung palak ti imbagayo. Kasaran. Ti may nga abay. Asus, sar. Kasla pamilyar kanya ka. Posiblimat nga mo maimalasin man nung ayang dekada nga ang karimrimwar. Ti may nga abay. Ni Jessa. Uwen. Isungag pa iso. Asit kak. Jessa? Anthony? Kunak tupay ket. Sikangag pa iso. Kumusta kan? Saan ko anam naman nga kita ta dito eh? Uray siya. Jakmat mamnamaan day to'y apa nagsarak ta. Nasaya ataklat tamat. Kabagyak ngamin ti bride. Iso amay saak kadagiti abay. Sika, kumusta kan? Kastoy. Saan ako na pinagsubli ni Papa nga gadal? Impa may saklangan ti oras ko nga garden. Ken kayat ko nga ibagakan ka, ang nagbalbaliw akon. Manumot na natawan ti napalabas. Nasaya at no kasta, Anthony. Ada ka din asawa? May salang ti pitpitik ti pusok nga gingaita. Awanan ti sabali ang nakariknak iti ayat. Sipod imbreaknak. Ingka gumaka tinumpal ti karit mo kanyak. Ngagbalbaliwak. Anthony, Single ka kadipay lang nga gingaita. uwan. Singgalak pailaang aging gait. Gapukan ka. Burn! Ni Mark maganda to. Pinaayaban da ka, anak ko. Takinid daw ti amam, akasarita da ka. Nabayag ba na kahit kayo akasarita, Papa? Italangan na daanak itikira da sumango manin kada kayo.
Anak ko, nakita ti dakila nagbaliwam. Amom ka di, asyak mo't lati masaksakitan, iti desisyon ko para ken ka. Agam kaya't daka nga ikan iti pagnakmama. Kat nakita mi mo't dayta. Kanayon ko adamagan ka ni Juanito, no kumusta ka. Ken no marigrigatan ka. Papa, Kinasaritak ni papam. Ano mapalin? Sublyan nanti impatrabaho na agarden. Tapno ituloy mo kumati panagadal mo, anak ko. Ubing ka pa ay. Saan pa yan nala daw ti amin, anak ko? No kaya't mo ti agadal manen. Sige, pagadalan da ka. Makita mi mat ka dagiti kakabsat mo. Tinaimpuswa na panagpalbaliw mo. Papa, Mama, impatag kun ti panagtalon. Wano panaggarden. Nagsasaro no ti swerte mi. Kadagiti trabahador ko, idi walay tuloy na panaggarden ko. Dagitin tulangan. Babuy ijay ti partian niyo. Ituloy juda dyan napukan nga kayo jay. Nagsasaro no mati swerte mi kadagiti trabahador ko. Kayat ko nga itultuloy ti panaggarden. Makita mi nga gin-enjoy ka ni ti trabaho, anak ko. Ngam no agbaliw ti panunot mo. Iba kam lang. Pakawanan na kanak. Sabay lo kuma. Kumwa? Sapoy Kaya lang. puwa, mati mo Saan adwa-adwa. kayo naglanag? Siyak tinagaramid iti dakas. Katsak nga ro ti rumbang aki daw iti pamakawan yo. Ket, Awang gaya, Mama. sabay kumata, garamid kan tumanan itidakas, anak ko. Iso nga ro ti plan-plano, Papa. Pakawanan na kanak. Sabay kumata, mawata, no apayakas jay tinaramid ko. Papa, di kay agdanag. Siyak tinagbasol. Iso asyak ti rumbang aki daw iti pamakawan yo. Wen gayam, Papa. Mama. Kayat ko nga ipakamo ka na kayo. Aplano minti agkalay sa kini Jessa akayan ayat ko. Iso ti may sa arason. No apay nga impapatik nga tinagtrabaho nga perme. Awang gangganas. No, apa yan nagbalbali. Ho! Kanya tidak do mga word tim papati. Meron na. So nga Inga ingaad ko ti gumaak ti nagbalbaliw. ingaad ko ti nagtrabaho. Ay, ingaad na ti nagbalbaliw. Uwan. Di ba ingaad ko ti Ay, nag-eskwela? uwan ka, ya. Inga gumaak ti nagbalbaliw. Impapati na ti kuha. Ingaad ko ti nagadal ko na na. No apay nagbalbaliwak. Ken inggaid ko tinagtrabaho. Agpay suka ti anak ko. Oh, maragsakan kami kin ni papam iti daita. Dua, nyawatin. Marta! Marta! Sige. Marta! Maragsakan kami kin ni papam. Oo. Baliwak mga Suka di ron. anak ko. Pakunada ko makit. Kaslo di Oo. naragsa ka anak ko. Kunada ko. Kasi na Diyos. Kawanan 20 minutes ago before the take off. Ken inggaid ko tinagtrabaho. Agpay suka di anak ko. Ay na maragsakan kami kin ni papam iti daita. Ala, duday ta ti desisyon mo. Iso nga rod ti matungpal. Nakaragrag sa kabe. Ay! Uray saan ko anatungpal ti tarigagay dagiti ni bla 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 bla. Buligi. Uray saan ko anatungpal ti tarigagay dagiti naganak ko nga agbalinak ko mga arkitekto.
Naragsak kaklata tap diakkel nga ro ti tamtamaan mi ti garden. Katatakat nagdakkel ti balay mi ije bugyas. Ku ana tungpal ti tarigagay dagiti naganak ko nga balinak ko mga arkitekto. Naragsakak latta. Gapo ta nagtuloy ti ayan-ayat mi kini Jessa. Kastamet a napintasan ti relasyon mi iti pamilya. Daytaman ti pakasaritaak. Ket sapay la kuma, taadda-adal a nagsaw dagiti dumdumngeg iti insalaysay ko. Tuy pagayam mo, Anthony. Anthony pagayam ko agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Nasayaat tanapudno ti panagbalbaliw mo. Ket di mon sinublyan. Sinublyan. Gusto mat niya, sinublyan. Ano sinublan? Bibian deyan na agarpaw. Manong iti bayad na. Ha? Nasayaat tanapudno ti panagbalbaliw mo. Di pa nagibati lang ijay. Kat 500 plus data. 545. Kut ay nang order 40. Manin na. Nagsubli data. Nasayaat tanapudno ti panagbalbaliw mo. Ket di mon sinublyan ti sigod nga aramid mo. Tatidakes nga aramid, itundana ka iti pakadadaelam. Ala, sapay la kuma, tagnanayon ti ragsakyo kay ni Jessa. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Anthony, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni J.C. Bugtong. Kaniti met direksyon Timet direksyon ay sapay. Mok. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni J.C. Bugtong. Kaniti met direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician. Ay, wanggam sa Bali. Oh, sans. Sorry. Tupak lakas lamon. Kaniti met direksyon Virgie Paklay. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Ayun, nalpasan. Nakdeng. Kaya po, agyaman kami Nakdeng. ti panagbuyayo. Halamat. Salamat niya, Teng. Salamat niya, mapulig. Next manen, kapsat. Ano motorcycle? 6.5 ti bayad na? 6,000 pa din nag-text din niya. Dati 6,000 gano'n bayadan niya tutorial. Hindi ko na na. 6,000. Nandiyan yun.